pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Mayong pakiguban, welcome sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga naghatag kusog kadasig sa matagusan nato ka kinabuhi. Ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo. Akong gihangyo matagusa nga atong duulon ang atong buhi nga Dios aron sa paghatag og mga pagdaig pagpasalamat sa iyang pagkamaayo sa matagusa nato ka kinabuhi. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mahigugmaon, Dios nga maluluyon, Dios nga matinud-anon, Dios nga mao'y nahigugma ug nagbantay ug nagluwas kanamo. Niya kami amahan aron sa panganag-uban sa imong mga pulong, sa imong mga mensahe. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, among gisalig namo ang among panag-uban, among itugyan diha kanimo ang ang panag-uban sa programa nga imong gihipiyal kanamo ang pulong mo kinabuhi ko. Amahan, amo usab kang gi-welcome o Dios. Din amo na usab nga mabati, masinatian ang imong presensya. Og amo na usab nga masabtan ang imong mga pulong, mga mensahe nga mao'y nakahatag kanamo kusog, kaisog, kadasig. Og labos sa tanan nakahatag namo paglaom. Aron kami o Dios magpadayon sa pagpabilin, sa pagpaabot sa gisaad sa among Ginoong Hesus. Amahan among isalig diha kanimo ang among kinabuhi. Bisan pa man sa mga sitwasyon nga diin kami o Dios nga nanginahanglan karon sa imuhang tabang, nanginahanglan o Dios sa imong giya. Bisan pa man o Dios sa sitwasyon karon sa kalibutan, ikaw ang Dios nakakita ug nasayod sa mga solusyon, sa mga pamaagi aron ang imong mga katawhan mahilikay sa bisan unsang dili maayo nga mga panghitabo. Among isalig gitugyan nga na kanimo bisan pa man ang among panag-uban karon, ang among mga kaigsuonan nga naa sa ilang trabaho, naa sa ilang negosyo, bisan pa man sa mga kaigsuonan nga naa karon sa mga dapit nga naa o Dios ang mga dili maayong panghitabo. Sa gihapon, among isalig ganha kanimo ang among mga kaigsuonan, ang imong mga katawhan. Tungod kay nasayod kami nga kanunay kang andam sa pagproteksyon. Nasayod kami amahan, andam ka kanunay sa pagluwas sa matagusan namo kinabuhi. Amo silang isalig, amo silang itugyan nga na kanimo. Bisan pa man sa among panag-uban, ang imong presensya mo among mabati o Dios, ang balang espiritu magapanulti sa matagusan namo kinabuhi. Aron amo o Dios nga masabtan ang imong mga mensahe. Taga usab kami kasing-kasing nga madinawataw naman mahinulsulon. Kasing-kasing nga musalig kanimo, kasing-kasing nga mudangop kanimo, kasing-kasing amahan nga andam sa pagdawat sa tanan nga imong itugot, mga panghitabo nga imong itugot alang sa imong mga katawhan. Kay nasayod kami ang tanan makaayo alang kanamo. Amahan, salamat o Dios sa imong tubag sa mga pag-ampog, pagpanalipod. Salamat o Dios sa imong pag-andam sa tanan nga among gikinahanglan nining adlaw. Walay nakulang o walay makulang diri sa matagusan namo kinabuhi. Kay ikaw man ang Dios nakig-uban ug manalipod kanamo. Sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa pulong mo
Panginoon ko, sa pulong mo na ba. Mayong buntag, mayong pakiguban, ilabi na ni Ma'am Yon, F. Sudanis, mayong buntag, mayong pagpaminaw diha. Og ang Dios magapanalangin nimo diha sa ilabi na sa imong pagpanarbaho diha sa gawas sa nasod, ma'am. Si Jane Gonzales Rodriguez. Good morning, Sister Jane. Mayong morning nimo, Pastor G. Dalaygon ang buhing Dios kanatong tanan. God bless you all. Salamat kaayo sa Ginoo nga magapanalangin sa matag usa sa atong kinabuhi. Ilabi na sa ato karong panag-uban. Si Brad Josepino Paran, mayong buntag nimo diha, bro. Mayong buntag, Pastor Gideon, og sa mga igsuon diha kang Kristo Jesus. Request kog diha kang Jesus. Okay. Ato nang tagaan og pagtagad mga kaigsunan ang request ni Brad Josepino Paran. Ato ning kantahon mga kaigsunan ang akong gihangyo nga kuyogi ko sa pag-awit niining awit diha kang Jesus. Bisan asa ako makaabot, bisan asa ako padulong ang balan, o gamhanan mong pangalan kanunay kauban, kanunay nagtagbos panginahanglan. Sa pangalan mo, Jesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaugan, ihakan nimo kagikan, walay makulang ka na mo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Ang kalipay kadasig ug katagpawan na alang kanimo, na mo makaplagan ang pagtuo. Gugma o paglaom ko gikan kini kanimo, pagdait pasalamat alang lang kanimo. Sa pangalan mo, Jesus, kompleto sa tanan, kaluwasan kadaugan, diha kanimo kagikan, walay makulang ka na mo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Gigunitan mo pagayo, tagiya ka sa kinabuhi ko, ipangga mo ako, o gimahal mo pag-ayo, usa niya ako, aron sa pagday sa pangalan mo. Sa pangalan mo, Jesus, kompleto sa tanan, kaluwasan kadaugan,
diha kanimo kagikan, walay makulang kanamo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayaon ko ngalan mo. O Jesus, bayaon ko ang ngalan mo. Kay dalaygon ang Dios mga kaigsonan sa awit makalangit, diha kang Hesus. Diha kang Hesus mga igsoon, wa nay pangitaon pa. Unsa pa may pangitaon nato kay diha kang Hesus, doon na nay katagbawan, doon na nay kalipay, doon na nay kalinaw. Diha na kang Hesus mga kaigsonan, kontento na ka. Kana kung naghari si Ginoong Hesus. Mao na nga importante sa atong ginabuhi, pareon gyud nato siya. Ato siya nga tagaan o katungod sa atong kasing-kasing o atong isalig kaniya ang atong ginabuhi o ato ang itugyan o diha sa atong mga pag-ampo mga kaigsuonan ko sa Ginoo, makasalig ta sa atong buhing Ginoo. Okay, salamat kaayo sa nag-request sa awit mga kaigsuonan, diha kang Hesus ni Brad Josepino Paran, og maayong buntag, maayong pakig-uban mga kaigsuonan ni Maika de la Cruz Grapa. Maayong buntag nimo diha Sister Maika, ang Dios magapanalangin. Good morning ni Pastor Eglin Sarbeda Silvano. Salamat kayo sa pag-share sa atong live streaming. Blessed morning Pastor Gideon Candelario, pagkadalaygon sa Ginoo sa imong ginabuhi Pastor, og sa tibuok nimong pamilya, og sa tanang nga mga viewers. Maayong buntag, ang Dios magpanalangin sa tanan. Request song Pastor, kay saya-saya. Og una, si Jesus atong higala. Ikaduha, kay saya-saya. Usani ka awit mga kaigsuonan nga kamingawan usab ni Sister Violi. Ganahan kayo Sister Violi aning awit, kay saya-saya. Karon ang adlaw sa pagdaigog pagsimba, ibayaw ang atong kamon. Mayong pakig-uban o good morning ni Sister Leonisa L. Sordelia. Good morning pas og sa tanang mga anak sa atong buhing Dios. Mayong buntag ninyo diha, kumusta mo diha sa Tarcom. Si Brad Josepino Paran, maayong pagtan-aw sa akong igsuon diha kang Kristo Jesus. Kay salamat sa Ginoo. Si Mamion F. Sudani, salamat sa Ginoo kay nakamatakog sayo Pastor. Alas 4 diri Pastor, maayo noon. Salamat sa Ginoo. Mas maayo sa ning alas 9, alas 10 mga igsuon. Tungod kay nga itong mga kaigsuonan nga naa sa gawas sa nasod sa Masabat, Damam, Riyadh, makauban gyud sila, makakuyog gyud sila. Maayo nga pakig-uban ni Sister Marlene Haramelia Pipito. Kay salamat kaayo sa imong pakig-uban. Mangumusta tas kanding og napapa. Bitaw na, lami sa tong kanding Sister Marlene. Pagkalami, sakto yung pagkaluto. Good morning pas, ang Dios magpanalangin sa imong ginabuhi og sa tanang katawhan. Review ra ko pas, kay amping sa imong mga lakaw Sister Marlene. Si Sister Natalia Ibon, maibuntag ninyo diha sis. Salamat sa Ginoo no nga nagmalampuson gyud ang atong panag-uban sa online basic pastoral. Og akong mga pag-ampo nga ang ato ang mga nakatunan ato ning gamiton alang pod sa kaayuhan sa uban. Kung nakakaton ta karon, atong ipre nga ato po ning ipakaton sa uban aron daghantang magsasangyaw, daghantang magtutudlo. Nakanindot man gud ni ana mga kaigsuonan kung magtuon ka sa pulong sa Ginoo. Damor kang ma-excited,
damor kang ma-excited. Kay damor kang magtuon sa Biblia, damor kang mahamasayod sa plano sa Dios, sa mga mensahe sa Ginoo. Damor nimong masayran tungod kay imo mang masabtan ang mga mensahe sa matag bersikulo o kapitulo. Matot pa ni Sister Natalia, good morning, happy watching, Pastor. Salamat sa Ginoo kanatong tanan. Si Sister Rosie Bilya Ispin, maayong buntag Pastor Gideon, may buntag Sister Rosie. Padayon ra gyud sa pagtuon sa pamalandong sa pulong sa Ginoo. Sister Waning Dignos, good morning Pastor, dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi og sa tibok nimong pamilya. O kanatong tanan mo share lang ko Pastor kay adto mi sa Tabunok paslubong karon sa mama ni Dani. Kay amping mo ngadto Sister Waning og ang Dios magauban magapadala sa iyang kamahanang mga anghel aron sa pagbantay pagpanalipod o kung mga pagampo nga naa kanunay ang iya sa Ginoo ilabi na sa inyong lakaw. O dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi Sister Waning, Brother Dani, nga diin ang Dios maoy mangulo, maoy manguna sa matagusan ninyo kakinabuhi labi na sa inyong lakaw karon og magmalampusog magbadaogon tang tanan. Kidalaygon ang Dios mga kaigsuonan sa ato ang nadungog ang mga awit makalangit. Daygon ka nga daygon ka hangtod sa kahangturan. Atong mga pagdaig kinahanglan mga kaigsuonan dili gyud mo hunong. Samtang buhi pata muday gyud ta kaniya. Si Sister Cristina Iglantera, good morning nimo Pastor, happy watching kanatong tanan sa kaigsuonan diha sa Ginoo og diri sa Kaimbol dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi Pastor Gideon Candelario og sa tanan nimong pamilya. Amen. Request kog awit makalangit Pastor, please. Salamat sa kanatong tanan. Unsa may awit makalangit nga imong request, unsa may title ana Sister Sister Cristina. Sister Waning Dignos, salamat sa Ginoo, salamat Pastor. Okay. Ato tas sunod nga gi-request nga awit makalangit mga igsoon, si Jesus atong higala. Okay, ato ning tagaan og pagtagad nga awit mga igsoon nga nagpahinumdom kung unsa gyud angay natong buhaton samtang nagpuyo patas kalibutan. Pinging kinabuhi mo, pinging kaugmaon mo, pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muunong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi pinialan ra ka, o sa ampingi kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya paminaw yun. Samtang buhi ka pa ni Jesucristo, ay sukilan ka
ayaw ka palaka, bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo at higala. Ang pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pinging ang tanan, ang anaagani mo. Dili ang ikauban mo, dili ang mabarkada mo, dili ang tanan, ang muunong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi pinialan ra ka, busa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro ha nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya kaminaw cute, samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka, ayaw talikti ang mission mo, ayaw ka adluki mga pagsulay, ayaw ka balaka, bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo at higala. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Importante gyud mga igsuon nga mupili gyud ta og higala. Dili ta magkumpiyansa kay kanang higala posibleng modala na sa imuha. Sa mundong ginagalawan ang buhay ko ngayon, may katiyakan. Kay saya-saya nga ga-request si Pastor Iglin. Sa kanya siya ang kasagutan, mapatinan mo. Kay saya-saya ng buhay kapuma ka, ay ganda-ganda ng buhay makapiling ka. Matod pa ni Christina Inglaterra, ikaw na'y bahala. Ikaw na'y bahala, Pastor. Ako na'y bahala sa kanta. Basta kay makalangit, no? Basta kay makalangit. Pangangamba, ikaw ang Si Inday P. Sinados Barontoy, maayong buntag, Pastor, og sa tanan labi na sa mga Kristohanon. God is good all the time. Si Dairika Kirubin Buntis, good morning Pastor Gideon og sa mga naminaw diha. God bless, padayon ta sa pagpaminaw kay nindot kay daghan tang makatunan. Diring dapita, salamat Pastor. Salamat kayo Dairika. Okay, padayon ra gyud ta day. O niya kung doon na may mga pangutana mga kaigsuonan, ilabi na sa pamilya, no? Kagahapon doon ay mga nangutana may tungod sa minyo. Mo na discuss ni Apostol Pablo diha sa Roma City og unang Corinto City mahitungod sa mga minyo nga pinakalit.
Kana nga minyo nga pinakalit mga kaigsuonan, muagbulag ra sa nagpinakalit, pero dili tanan ha, dili tanan. Pero dapat yun kana bitaw nga magminyo ka o litaw pa o dalaga pa. Dapat kuan gyud na siya kana nga ila-ilahon ang usag-usa. Mao bitaw nang moag-agi pag uyab-uyab. Kay kanang uyab mga kaigsuonan, mauna nga punto magkailhanay. Dihang dapita mga kaigsuonan, i-search ang matag usa. Ang babae mo search sa babae, lalaki. Kung kaning lakiha okay bagyo ni ikauban mo unong bagyo ni. Ihayk panid anay sa dihang manag-uyab. Muna nga ang pinaka nindot mga kaigsuonan kung akulay pasultihon, kung akulay pasultihon, dapat manag-uyab mga kaigsuonan, mag-uyab og 2 years to 5 years. Ang pinaka maximum ang 5 years, minimum 2 years. Isa gyud magpakasal. Dili kay pila ka bulan mga kaigsuonan nag-uyab, magtipon dayon. Ayaw tan-awa ang karon. Tan-awa ang unahan. Ang unahan mo'y tan-awa kung makasurvive ba ka, makalahutay ba ka, muunong ba ka niya o kaunungan ba ka niya. Alang ni sa mga mga single. Mga single. Na may mga single father, single mother, hangtod karon ubay-ubay. Ubay-ubay sumala sa ako ang mga nahibawan. So kung mutikang mog relasyon, siguro hagyod nga mulahutay ang inyong relasyon. Kanos ama na nimo masiguro. Sa diha nga imo hang i-search, imo gyo nga utingkayon ba ang unsa gyoy kinatumyan niyang kinaiya. Unsay isay tinuod yon niyang kinaiya ba? Imo ba siyang mabalanse, ma-adjust ba nimo siya? Ayaw gyud tuguti, ayaw gyud pagsalig bitaw nga magsalig ka sa imong kaugalingon nga siya ray mo adjust nimo. Dili na pwede. Di kalahutay ang relasyon kon usaray mag-adjust. Dapat ang usag-usa magkabalog yung mo adjust. Munay ako ang mga advice gyud. Ilabi na gyud ni adtong mga nagplano nga magminyo. Mintras wa pa mo maminyo, kinahanglan mga igsuon nga kung naamoy uyab pananglitan lang mga kaigsuonan, kinahanglan gyud mag-uyab o niya i-search nimo ang iyang kinabuhi. Ang babae mo search sa kinabuhi sa lalaki, ang lalaki mo search pod sa kinabuhi sa babae aron maka-adjust na ka ba kung na may mga problema sa pagpuyo. So munay mga angay gyud nga buhaton, no? Angay gyud buhaton kay lisod kaayo ang pulong minyo kung dili ka preparado. Wala nimo mapangandami bitaw. Una nga dunay mga rason mga kaigsuonan kung ako ray patan-awon, dunay mga rason nganong ang tao magminyo. Okay. Kung ako'y pasultihon mga kaigsuonan, nganong ang tao magminyo, dunay mga rason nga akong nakita. Sa ako ang nakita mga kaigsuonan, nganong kinahanglan magminyo, tungod kay ang Biblia nagsulti nga mas lig-on gyud ang duha kaysa usa. Mas lig-on ang tulo ka pisi kaysa usa ka pisi. Mao'y gipakita ni Haring Solomon. Mas maayo gyud nga magpuyo nga nakay kauban. Maunay mga rason nga akong nakita. Sunod nga akong nakita nga mga rason nga gipakita di sa Biblia. Nganong kinahanglan magminyo, nganong magminyo gyud ang usa ka tawo. Tungod kay sa panahon nga maluya siya, atog yung tuuhan nga naagi kaluyahon ang tao. Sa panahon nga maluya siya, ang iyang partner mao'y mudasig niya. Og sa diha na pod nga ang iyang partner mao'y maluya, siya na sad ang mudasig siyang partner. Nindot kayo mga kaigsuonan kung naabi kitaw kay kauban. Na kay kauban.
Muna'y mga rason, dugang mga rason mga kaigsuonan na kay masugo-sugo. Na kay katimbang yun ba? For example, naakaroon sa nanginahanglan karog tabang, kay naakaroon sa kaluyahon, physically, na ba kay gipamati diha, na kay mapalihogan, ay palihog kog lungag, palihog kog loto, palihog kog utan, palihog ko og kuan. Kay naalagi ka sa kuan, panginahanglan in physical, kay nagluya pananglitan or nagsakit na kay gipamati. So mas nindot gyud tong mga kuan, tong mga naay mga partner sa kinabuhi, no? Naa kay kapamalihugan. Mao nay akong nakita nga mga rason. Daghan kayo nga mga rason nganong kinahanglan ang tao nga magminyo. Daghan kayong rason. Kung nganong ang tao magminyo, pastor? Tungod kay gusto siya og pamilya. Mas nindot yun ang naay pamilya. Nganong gusto ang tao magminyo, pastor? Sa may rason? Kay gusto siya og naay ikailo istorya. Di ba? Kay ang imo mga higala dili gyud na maoy unong ni ulo istorya. Okay, dili tanan nga sitwasyon ang imong higala ikaro ay atimanon. Pero kung imo na ganing partner, doon na say obligasyon. Ang obligasyon sa imong partner mao nga atimanon ka. Atimanon ka og tubag, pakig-istoryahan ka. Unya ikaw sad mo atiman pug kaniya. Makig-istorya sad ka. Ninot kayo kung naay partner. Mo nay mga nakita. Mo nay mga rason nga akong nakita nganong ang tao magminyo. Doon na sad ko'y nakita doon na sad ko'y nakitang rason nganong ang tao di magminyo. Una, nganong ang tao dili magminyo, akong nakita mao ning rason na. Nganong ang tao dili magminyo. Una sa tanang rason, wa pa may uyab. Wa pa may uyab. Muna nga di pa siya magminyo, saon pagminyo nga wa pa may uyab. Muna nga mga rason nga akong nakita diha sa pulong minyo og dili minyo. Dili magminyo. Bitan makatawa ra man punta ani nga kuan bitaw kining maghisgot taga minyo bitaw. Ari sa ta. Kung doon na mo yung mga pangutana mga kaigsunan na mahitungod sa minyo or mahitungod sa magtiayon, pamilya, base sa Biblia mga kaigsunan, pwede mong mangutana. O unsa may inyohang mga pangutana god diha sa inyong pagtuon sa Biblia, hala pangutana ra mo mga igsoon. Kay mas maayo man gud na nga mangutana ta kay diha nato makuha ang kahibalo. Diha nato masayran ba o sakto gyud ning naa sa kunohona. Okay. Si Dairika kay Ruben Bontes, good morning Pastor Gideon og sa mga naminaw. Okay, ako na ning nabasa. Maayong buntag ni Pastor John Morganda yo. Good morning og maayong buntag nimo diha Pastor John, kumusta ang ministry sa Bukid? Maayong buntag Pastor Gideon og sa tanang tigpaminaw, lihog ko og blessong ibayaw ko by Victory Band. Salamat sa Dios. Okay. Ato ani nga pangitaon diri. Ibayaw ko. Wala pa ko kaayo kadungog ani. Ibayaw ko by Victory Band. Okay. Ibayaw ko. Murag binayaw man siguro ni. Binayaw ko. Binayaw ko. Okay mo ni. Magandang umaga po, Pastor Gideon, at sa lahat ng nanonood. Salamat sa Panginoon sa buong linggo. Paggabay niya sa ating mga buhay at kalakasan. God bless us all. Gikan ni Sister Viole. Request ako ng awit po, Pastor. Salamat, Panginoon. Salamat, Panginoon. Okay, ato nang ipasunod, Sister Viole. Kumusta man ka diha sa South Korea? Mga tinguhan, ikaw mahimaya, matagbuhan
Si Pastor Jonel Casila, oy, good morning nimo diha Pastor. Wala man kakakuyog kagahapon sa atong live. Kumusta man ka diha Pastor? Maayong buntag Pastor Gideon og sa tanan natong mga kaigsuonan ni Kristo nga nagmatinud-anon sa pagpangalagad sa Dios. Okay. Atong igsuon si Pastor Jonel nangumusta sa ato ang matag kinabuhi sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Ako sad Pastor mangumusta sad ko nimo Pastor Jonel. Pastor, kumusta naman ang kinabuhing ulitawng Kristohanon? Kumusta sad ta? Bitaw kumusta Pastor Jonel? Asa makakaron? Wala lagi ka ka-appeal Pastor atong midweek. Wala kano ata magkita. Si Maricel Bitos Batan, good morning Pastor, ang Dios nato maayo sa tanang panahon. Si Jonel Casilaw, Pastor Jonel Casilaw ning reply ra ko sa imong live kahapon. Replay lang di ay. Mao ba? Sige. Kining kamot nangandun sa hikap mo. Atong isgutan karon mga igsoon, Kristohanon gihapon. Kay niining katapusang mga adlaw mga kaigsoonan, gipadayag na sa atong Ginoong Hesus nga mabahin gyud ng Kristohanon, mabahin ang kahimtang, ang binuhatan, ang dagway ba mabahin. Niya ang nakanindot mga kaigsoonan kay gipakita sa atong Ginoong Hesus duha ra gyud ka pundok ang Kristohanon, duha ra ka bahin sa pundok nga Kristohanon ang iyang gipakita. Ang tibuok Christian sa tibuok kalibutan bahino na sa duha. Ang usa mura og kanding og ginaiya, ang usa karnero og kinaiya. Kay lahi man gyud ning kinaiya bitaw ning kanding. Lahi og kinaiya. Lahi sad og kinaiya ning karnero kaysa kanding. Dunay dagko kayong mga kalahian ang ilang kinaiya. Ang karnero kung imuha nga pasubayon sa dalan, kawitan ra nimo ng iyahang liog, musubay ra gyud na. Pero ang kanding kung imong birahon, musamot tinuon og pagahi, paguroy. Kung imuha nga agnihon, imong dasigon ang kanding, mukubol. Pero karnero kung imong dasigon mo, kuan, musunod. Dunay mga inana og kinaiya bitaw kanang imong dasigon, imuhang tagdon bitaw. Mura noon og kuan, mugahi. Pero ayaw tagda, mura og humok. Kabantay mo mga kaigsoon kanang kanding o ulan-ulan mga kaigsoon, tiabaw ang ginagmaayo. Tiabaw kay nay ulan. Perting kusugang mo tiabaw, me. Ana ginang kanding bitaw. Duulo na nimo mga kaigsoon. Birahon na nimo. Dili mo uli, mugahi-gahi kay manibsib pa. Biyae. Di ba mo bangangan na sad. Me. Birahon na sad nimo kay kuan nagtawag. Paggahi-gahi na sad kay manabsab pa. Mangaon pagsagbot. Biyaan nimo mo kuan. Pero kanang karnero mga igsoon, inig kawit anak mao bitaw ng mga karnero sa mga karnero kanang mga bakiros mga karnero. Ang ilang sungkod baog nagtumoy. Baog nagtumoy kanang ilang sungkod kay sa panahon nga masaag ng karnero, ila day nagkawitan. Inig kawit anak mosunod ra na. Kung niasa nila pautobangon ang karnero, adto na mo paingon. Pero kanding mga kaigsonan, maglakaw na siyang magkatulingi, bisig saon ni mugbira, kanang iyang liog, nisunod nimo, pero iyang lawas, nagpaguyod og maayo. Amo na nga technique sa mo sa una, magbuhi mig kanding, among busalan, kay ari naghiktan nas liog, tanggahia, pero busalan, medyo humok-humok. Pero malagi na nga, mo aksyon pa og bira, inigbira nimo mo bira sad. Okay, si Pastor Jonel Casilaw ingon siya, salamat sa Ginoo Pastor, malipayon ra gyud sa pagpangalagad sa Dios.
sa kinabuhing Kristohanon. Bita. Salamat sa Ginoo, no? Pastor Jonel, salamat sa Dios sa imong kinabuhi. Salamat Panginoon na ato ang tagaan og pagtagad mga igsoon. Ang gi-request ni Sister Violio nga nanuka diha sa South Korea. Okay. Salamat Panginoon. Puso ko'y iyong sinisiyasat, buhay ko iyong alam, ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nababati. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nalala. Wag bitaw tay sekreto sa Ginoo. Kung naaman tay sekreto, nasayran gyud nas Ginoo. Maura nay sekreto nga wag gyud matago atubangan sa Ginoo. Kay wag gyud tay ikatago sa matas atong Dios. Salamat Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Pastor, great kog kanta samtang ako may kinabuhi. Samtang ako may kinabuhi. Dili great request. Request kog kanta gikan Erika Kirubin Buntis. Samtang ako may kinabuhi. Iyong alam, ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nababati. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nalalaman. Salamat Panginoon, kilala mo ako. Kani siguro ang imong request, Sister Erika, katong hangtod may kinabuhi or samtang ako may kinabuhi. Samtang ako may kinabuhi. Wa may nakita diri nga samtang ako may kinabuhi. Day Erika, May alam na ay samtang ako may kinabuhi pa. Dili ba ni Kristohanon ba ni? Christian song ba ni? at sa'yo, Panginoon. Salamat Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay di
Okay, kung nang nakita da Erika. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Okay, samtang may kinabuhi pa. Onya lyrics by Sangyaw Band. Atong ipasunod unya niining awit, Salamat Panginoon. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Baltasar Condeno, bro. May buntag ni mo diha, bro. Kumusta ang kinabuhing abroad? Amen. Salamat sa Ginoo pas ug mayong buntag sa tanan na minaw nagtan-aw. Samtang may kinabuhi di ay pas kihang samtang may kinabuhi. Samtang may kinabuhi. Okay. Mao na ni siguro. Ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Atong hisgutan ron mga igsoon kining kinabuhing Kristohanon. Ayaw mo kalimot. Unya atong hisgutan ron mga kaigsuonan, unsay angay buhaton sa kinabuhing Kristohanon ug unsa may angay gyud nga buhaton natong mga tinuod nga Kristohanon. Kay diha sa Biblia adunay dili tinuod nga Kristohanon. Kristohanon siya pero dili tinuod. Sama ra gud sa mga fake news, na mga fake news usahay makasend ganita. Fake news di ay kay mura mabug tinuod god. Onya fake news di ay. Onya gikan man gud sa ato apong mga kaila kana pong makasalig sa taba nya inig kahuman di ay fake news di ay. Nya isa na nato mahibaw-an fake news kung makita na nato ang kuan tinuod nga news. Sister Violio, okay lang po Pastor Gideon sa tulong ng Panginoong Diyos. Hindi pumasok ngayon araw sa work. Papunta ako ng City Hall at summer vacation namin sa work. August 5 pa ang balik sa trabaho. Okay. May nindot no? Naay mga adlaw nga makarelax ka diha, Sister Violi. May noon nga tagaan ka sa kahigayonan pod nga makapahuway gyud ka ba? Nya makapahuway ay moha nga hunahuna, makapahuway ang imuha nga pisikal, labas sa tanan makapahuway sad ang imuhang kasing-kasing. Siyempre inig trabaho gamit ang imong kasing-kasing. Di ba kung magtrabaho ka nga wala nimo uban ikuyog imong kasing-kasing, kapoy kayo. So ilab po na nimong trabaho. Muna nga kung wa kay trabaho karon, kuan ma-relax ka. Bisan sa atong panag-uban god, ibin sa ato ang trabaho, ang pagsangyaw, kuyog yun ang kasing-kasing. Naag yun ang kasing-kasing. Okay, samtang may kinabuhi, request atong igsoon. Okay, Bisaya Praise and Worship, samtang may kinabuhi pa. Mayong pakiguban ni Sister Alda o ni Pastor Ryan nga nanukadya sa Sinsin. Sister Violeo, may church kami mamaya gabi po, Pastor. Okay. Pagkaanidot nga musimba sa pangalan mo, Jesus nga among Diyos. Pagkaanidot nga mudaig sa presensya mo, adunay kadaugan. Pagkaanidot nga musimba sa pangalan mo, Jesus nga among Diyos. Pagkaanidot nga mudaig sa presensya mo, adunay kadaugan. Samtang ako
pa samtang aduna pa'y ininhawa, samtang ako may kinabuhi pa, samtang aduna pa'y ininhawa, magadaig magasimba sa bugtong buhi na Diyos. Pagkaanindot nga musimba sa pangalan mo, Jesus nga among Diyos. Pagkaanindot nga mudaig sa presensya mo, adunay kadaugan. Samtang ako may kinabuhi pa, ay ininhawa, samtang ako ay kinabuhi pa, samtang ako. Mayong pakiguban ni Sister Rose datuon niyo, may buntag nimo diha sis. Morning pastor og sa tanan, God bless all. Okay, salamat kayo. Kumusta man ka diha sa Malaysia? Ininhawa, samtang ako ay kinabuhi pa. Si Baltasar Condino, palihog ko pre-request pa sa akong karong adlaw magpabaksin mi sa second dose na. Hinaot ko na wala ra unta makadaot sa among lawas ang pagpabaksin. Kailangan man god sa trabaho namo diri. Og salamat sa Ginoo. Okay. Relax ra gyud unya og isalig ra gyud sa Ginoo ang tanan. Og ayaw ra gyud og paguna-una og dili maayo kanang negatibo, dili na makaayo sa imuhang lawas. Okay, tubig sa kinabuhi ato ang tagaan og pagtagad. Tubig ka sa kinabuhi. Mayong pakiguban ni Pastor Jiboy Orel. May buntag nimo Pastor. Mayong buntag pas naminaw nami diri sa balay karon kay di ara ko sa balay. Unya magpa-inject ko og unta rabies, anti-rabies. Kay napaakan ko og iring. Request ko kanta Dawat sa Dios. Bisita diri Pastor. Unsa man oras sa imong kuan inject. Nganong napaakan man po kag iring Pastor? Akong namatikdan ang iring mo kamras naman na. Ibati kong kauhaw sa tubig mo, bumuhi ako karong Ginoo, walay lain. Og salamat sa Ginoo no nga magpanalangin sa tanan atong mga kaigsunan nga nag-share sa atong live streaming. Og ilabi na mga kaigsunan sa ato karong hisgutan kinabuhing Kristohanon sa katapusang mga adlaw. Ang Biblia mga igsoon nagsulti gyud ng daan, nagtug-an nato ba kung unsa gyoy kahimtang sa Kristohanon niining katapusang mga adlaw. Kay sa ato karong panahon ra ba daghana kayong moangkon Kristohanon o makalipay pod no, makalipay kay mao man ay atong gitinguha gyud, mao man ay atong gipre ngadto sa Ginoo nga ang tanan maluwas
apan sa gipakita sa Biblia, dili gyud hingpit ang kuan kana bitawng makaingon ta nga kasiguruhan sa pulong Kristohanon. Kay ang gipakita sa Biblia, ang duna ragoy kasiguruhan sa kinabuhing dayon katurag yung dunay tinud-anay nga relasyon sa Dios. Og sa ato nga makita karon, ibin sa atong gihisgutan sa pipilya na ka mga adlaw, dunay mga Kristohanon nga wala bitaw mahanay ang pagpuyo, wala mahanay ang kinabuhi, ug usa na ka matang sa makaingon ta nga sitwasyon nga puno og pangutana. Pastor, maluwas pa ba kaha ko ani? Dili ba ni sala? Actually mga igsuon, kung ikaw ug ako parehong nagtuon, pareho gyud utang naay nasabtan. Kung pareho ra gyud tang nagtuon sa Biblia, unya sa diha nga nagtuon ta sa Biblia, pareho po natong gidawat ang naa sa Biblia, pareho natong gituohan ba? Dili na gyud unta ta angay kuan magpakisayod sa mga pulong nga atong nasabtan. Pero usahay mga kaigsuonan, gusto pa gyud ta nga kana bitong maniguro nga basig dili di ay kanang madala rag hangyo ba. Una nga dunay mga panahon nga ang atong gipangutana kaniadto ipangutana na pud nato kagahapon. Ang atong gipangutana kagahapon gipangutana na sab nato karon. Ug dili nato na dawaton ang tinuod nga pagtulon-an ni Ginoong Hesus ug ang mga pagtulon-an diha sa Biblia na matiguang rata nga mapunos pangutana. Mao na nga akong dasig yun, mga igsuon ko sa Ginoo. Kung sa panahon ng utana na mo kaniadto, unya inyong nasabtan, inyong gidawat, dawatan na, ikinabuhi na siya. O unsa may gipangutana nimo kagahapon, unya imuhang nadunggan nga nag-ingon ang Biblia, sala gyud. No? So imo na nang likayan, o imo na nang paningkamutan nga imong masunod og ma-apply ang unsa may mga pagtulon-an ni Ginoong Hesus o mga pagtulon-an nga gibilin sa Dios nga imong makaplagan sa balang kasulatan. Ang kulang ra gyud nato mga kaigsuonan mauni kana bitaw tanggo anad kay taghangyo-hangyo. Niya kami nga kita nga magwawali, ikaw ako sa dihang magwali ta. Ang atong trabaho mao ra gyud ang paghatod sa mensahe sa Dios. Kung doon na may pananglitan mangutana, ang mas maayo katong pangutana nga wala kaayo nimo masabti. Pero kung imo nang nasabtan kaniadto unya gipangutana nimo kagahapon, nasabtan nimo gahapon, imo na pong pangutanon karon, mura na nagaulog-ulog na lang tas atong ginabuhi. Mo nang ako ang dasig, ang angay natong ipangutana katong yung wa gyud nato masakpi, kanang wala nato masabti ba. Okay, na ay request si Brad Baltasar nga nanukad sa Damam. Nya ang kapital sa Damam mga igsoon kining Riyadh. Okay, dawat sa Dios ato ang tagaan og pagtagad. Request ni Pastor J-Boy, ang request ni Brad Baltasar katong pre-request niya. Sukad ako nahibalik. Murag taod-taod na ning kantaha mga igigsonan kining dawat sa Dios. Pero kay naa may by Jubilant no. Ako kuno nga tagaan kuno ni Ogwan by unsa ni? Jubilant. Kung ning i-search. Kini, mo ni. Mo na ni. Sukad ako nahibalik sa tiilan sa Ginoo. Mao ni ang awita nga gi-request sa atong igsuon Pastor J-Boy Orel.
nga nanukad repot sa ilang Pinoy-anan diri sa Kalubihan, Kalunasan, Cebu City. Bangkanako ug sa dugay ng panahon si Kristo atong maangkon. Dawat sa Dios Mayong pakig-uban sa kong igsuon, Manoy Nathan. Mayong buntag ni mo diha noy. Kumusta ang kinabuhing Kristohanon diha sa Imos, Cavite? Alapan, Kanluran man na inyo ha diha. Ipangumusta ko ni Dodong Premier og ni Day Rogelia og Day Tata og ni Raymond. Kumusta naman siguro si Raymond? daghan mang kahilaya Atong mga pag-ampo mawa na ning COVID. Kay kung mawa na ning COVID, mawa na ning mga baksin-baksin. Ang lisod ba mga kaigsonan karon i-travel kay ang requirements vaccine card. karon diya ina Sa uban nga mga lugar, dunay mga nawagtangan o kinabuhi, mga bata-bata pa, 40 kapin, mga nangamatay. O niya ang resulta COVID. O niya ang rason wa kunoy baksin. hapit na siya mo balik. Dawat sa Diyos kay hapit na siya mo balik. Si Rosie Datoon niyo, okay lang kaayo pastor by God grace. Okay, salamat kay amping region mo diha sa Malaysia. Diyos nato nag-ingon ang mga walay pagtuon isalibay sa kalayo usa karon paghinulso dangog karon sa Ginoo. Dawat sa Diyos kay hapit na siya mo balik. Dawat sa Diyos kay hapit na siya mo balik. Sunod ang ning awit mga igsoon, Dawat sa Dios. Ako tong Tagalog kanta. Ang request ni Christina Inglaterra nga nanukad sa Kaimbol, sa Barangay Tisa, sakop sa Cebu City. Doon na to siya request nga kanta, awit makalangit mga kaigsunan. Ug matod pa, ikaw na ipahala pastor. Ako ning tagaan og pagtagad mga igsoon, human aning awit Dawat sa Dios. Kay hapit na siya mo balik. Okay, salamat sa nag-request mga kaigsuonan sa Dawat sa Dios. Salamat kayo Pastor J-Boy. O kung dili ka magdali, bisita diri Pastor, kuyog ta. Kung wa ka magdali. Ubanik ko sa atong programa. Kini si Pastor J-Boy mga kaigsuonan, silingan ra man gyud mi diri. O niya kung unsang oras man ka mogikan Pastor, unsa may oras ang imuhang schedule sa pagpa-inject. Pero kung layo-layo pa, hali diri Pastor, pila ka tikang abot na ka. Unya kuyog ta sa atong programa. Unya ato ning pakantahon ni Pastor J-Boy og makaari siya ba, makatunga siya karon. Pastor, hali diri. Bitaw. Mura bag katong naatas bukid bitaw. Manawag ta. Pastor, mao na. Okay. Kusa na yung awiton mga kaigsonan, kining request ni Sister
Cristina Inglaterra, umatod pa siyang request. Ang request ko, Pastor, awit makalangit. Unya, ikaw ray bahala. Okay. Ang akong awiton, mga kaigsonan, kining COVID or vaccination. Kanang ayaw kahadlok. Ang title ani, ayaw kahadlok. Sa kalibutan, ikaw gibantayan, ikaw giatiman sa amahan. Samtang ikaw nagdako, sa sabakan ikaw nagtubo, hangtod karon buhi ka, kay ang Ginoo kauban mo, ayaw ka malaking panghitabo. Ayaw ka tingalas nakita mo, ayaw ka hadloking bagong sistema, ang national ID, mga vaccination perme, ayaw kini kahadloking, kay ang kinabuhi mo na aman sa Ginoo. Daghang katalagman imong naagian, linog bagyo gobat imo nang nalabangan, kamatay o kagutom, mga sakit gikalisangan, dili ka angay magool, kay si Jesus imong kauban, ayaw ka balaking panghitabo. Ayaw ka tingalas nakita mo, ayaw ka hadloking bagong sistema, ang national ID, mga vaccination perme, ayaw kini kahadloking, kay ang kinabuhi mo naman sa Ginoo. Samtang buhi ka pa, angay mangandam na, kay ang kinabuhi ta paninglan niya. Ayaw gayon kaluya, si Jesus sundon ta, kinabuhing dayon ta, naalamang kaniya. Ayaw kahadloking panghitabo, ayaw ka tingalas nakita mo, ayaw ka hadloking bagong sistema, national ID, mga vaccination perme, ayaw kini kahadloking, kay ang kinabuhi mo naman sa Ginoo, kay ang kinabuhi mo naman sa Ginoo, kay ang kinabuhi mo naman sa Ginoo. Okay, ato ang ako pang ipasunod ang awit, mga igsoon, langit ang pilia. Atong tagaan og panahon, ang awit makalangit, langit ang pilia. Unya hinuktuki og pamalandungi ang mga mensahe niini. Unsay mga butang nga imong giampingan, unsay imong bahande nganong ikaw nagapuliki, bisan unsa kakadato tanan nimo rang biyakan, yutag balay og salapi, kini awayan lang. Unsay mga butang nga
nga imong giampingan. Unsay imong bahandin nganong ikaw nakapuliki, bisan unsa ka kadato tanan imo rang biyaan. Yutag balay og salapi kini awayan lang. Unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay batonan aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayod ka nga ang kabuhat mo duha ka dapit giandam niya langit o imperno. Papilion ka niya og ang binuhatan mo mao'y saksi kung asa ka samtang mo'y pa. Langit mo'y pilian samtang mo'y ka pa. Langit siguro samtang adlawan pa makapili pa kita. Biblia basahan mga wali paminawa, gamita ang tanan kay Biblia baya matuman. Tanang binuhatan mo katiyan sa Ginoo, unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay ang ibaton na aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayop ka nga ang kabuhat mo duha ka dapit iandam niya langit o imperno. Pamilion ka niya o ang binuhatan mo mao'y saksi kung asa ka samtang buhay ka pa. Langit mo'y pilian samtang buhay ka pa. Langit siguro Mao ni pinaka-importante mga igsoon bitaw kanang magpuyo tas kalibutan ba, magtrabaho man ka, magtanaw man ka diha, mag-aanay man ka. Siguro hagyod nga langit gyud ka. Langit ka. Siguro hagyod. Unya ang ebidensya mga igsoon, imo nang makit-an sa imuhang batasan, imong sinultihan, imong kinaiya sa panahon sa mga sa bisan unsang klaseng mga panahon sa kawaladon, pabilin ra ba gyud ang imong kinaiya nga panglangit. O ako ni nga idasig kining awit mga igsoon, kining aya usike. Dili lang sa uban mga kaigsoonan, ako ning ikantahon alang sa ako pong igsoon si Manoy Nathan. Noy, kining awit aya usike, ako ning i-address nimo unya apil lang gyud ang tanansad. Bitaw kami nga pud nako sa akong mga igsoon, bitaw taud-taud na kong wala na tamo magkita. Nya na may mga solusyon kana nga video call, lahi ra gyud ang video call, mas nindot maguto nga personal gyud unta. Bitaw nang iagi lang nato nig awit mga igsoon kining ayaw usike Noy Nathan. Pamalandungi ang mga mensahe, ayaw usike. Samtang nag-inusara, nag-relax-relax ag panagsa, may paipasag Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw ba ilat sa kailayan kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo.
higayon sa pulong kagipadlong kay dili ka kaikya sa hukman ang kadadon, sa hukman ang kadadon, sa hukman ang kadadon. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw ba ilan sa kailayan kay ang tinuon nga kalipay na akang Kristo. Tanang mong binuhatan dayag og gitago-agoan adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw mailan sa kailayan kay ang tinuon nga kalipay na akang Kristo. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw mailan sa kailayan kay ang tinuon nga kalipay na akang Kristo. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw mailan sa kailayan kay ang tinuon nga kalipay na akang Kristo. Kay ang tinuon nga kalipay na akang Kristo. Kay ang tinuon nga kalipay na kang Kristo. Bitaw no, wala sa mga butang ang kalipay, wala pod sa adlaw, wala gyud mag-agad na sa adlaw ang tinuod nga kalipay. Naara gyud diha kang Kristo ang kalipay. Sa tanan natong pagabuhaton, sa atong tanan natong himuon, sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, makabaton tag kalipay kung nakasentro ni tanan diha kang Kristo. Mao gyud ay akong na-experience. Unsa may akong gibuhat karon, muingon kong Lord, buhaton nako ni para nimo. Naa gyud ang kalipay. Himuon nako ni para nimo. Kay ang akong kinabuhi imo naman. Ug ang imong pulong nagtug-an gamiton nako ang akong kinabuhi sa pangabutang nga makapahimaya kanimo. Una nga ako og ikaw pareho nga nanginhanglan og kalipay. Nangita sa kalipay. Og gisultihan ta sa Dios o gisuginlan ta niya unsa gyud ang makapalipay nato. Wa gyud lain ang presensya sa Ginoo. Si David na kabaton siya og kadaugan nga walay sama. Kung imong imaginon si David, walay makapareha niya. Sa tanan nga sundalo sa mga Israelita nangalisang batok ni Goliath, pero si David way gikalisangan. Wa gyud siya malisang. Nabuntog ni David si Goliath og sa matagubat ni David nagmalampuson siya, nagmadaogon siya. Taliwala sa kadaugan nga nakita og nasinatian ni David o sa mga butang nga iyang naangko na dawat sa iyang pakigbisog pinaagi sa iyang abilidad o sa gahom sa Dios nga gihatag o gipiyal kang David, wala niya masinatii ang kalipay. Doon na may mga moingon ta nga pagsaulog ni David tungod sa kadaugan,
Pero sa tinud-anay nga iyang gibati sud siyang kasing-kasing, ang tinuod nga kalipay naara gyud sa presensya sa Ginoo. Muna niingon si David, gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag kanako tumang kalipay og nagdalag katagbawan hangtod sa kangduran. Kanang gigamit nga pulong diha nga tumang kalipay naa sa Salmo 16:11. Tumang kalipay mga igsoon, walay sama. Kalipay mga igsoon nga makapahilis sa mga problema. Kalipay nga makapawagtang sa mga suliran sa kinabuhi. Maunang presensya sa Dios. Pero kung malipay kas kalibutan, kalipay na nga dili makapawagtang sa problema. Hinuon, kalipay na siya nga makapadugang sa imong problema. Kung ang imong kalipay, imong pangitaon sa mga butang sa kalibutan, tinuod malipay ka. Pero dili mawagtang ang problema. Dili mawagtang ang mga kasakitan, mga kabugaton, mga kaluyahon, hinuon, moonay mo mudugang sa kabugaton. Kay kung ang tao malipay sa mga butang sa kalibutan, mo resulta ka na og problema sa unahan. Mo resulta ka nagkabugaton, mo resulta ka nag lain na sad nga kalisod. Og kanang tanan nasabtan natong mga tao. Ikaw nakasabot ka, ako nakasabot ko, nga kung malipay ko sa mga butang sa kalibutan, dili lang kay ato nang nasabtan, kapila na nato na nasinatian. Kapila naman nato na naagi kapila na nato na experience. Nga malipay ta tungod sa butang, inig kawagtang, napagani ang butang, mupuli dayon ang problema. Tagai kuno kog butang, gawas lamang sa Biblia. Nga inig kalipay, musunod ang problema. Gawas lang sa Biblia. Gawas lang sa Biblia, mga kaigsuonan. Kung nalipay ka sa imong asawa, nalipay ka sa imong bana, nalipay ka sa imong mga anak, nalipay ka sa imong kwarta, temporary na. Musunod na dayon ang problema. Kabugaton. Walay butang sa kalibutan nga makapalipay nimo nga makapawagtang sa problema. Gawas lamang sa butang nga mao ang pulong sa Ginoo nga nasa Biblia. Kaysa diha nga muhatag ag panahon sa Biblia, mga igsoon, nasintro nimo ang Dios, nasintro nimo si Kristo. Unang kung mangutana bitaw ta, unsa may mga butang nga nakapalipay nimo, nga nakapawagtang sa imuhang problema. Maingon tang kwarta? Mauman ay nasabtan sa tanan. Dili noon day tanan, nasabtan sa kadaghanan. Nga ang kwarta solusyon. Maingon dayon og naaparang ko'y kwarta. Palito na ko ng usa ka isla og ako nay manag-iya. Uni ako nang himuon nga himuon ako ng isla nga walay COVID, isla nga walay baksin, isla nga pahimong pritanan. So daay mga inana nga panguna-una. Naa palang ko'y kwarta. Ambot unsa ka no kung naa kay kwarta, kung wala kay Dios. Murag libugon og lisangon kas kwarta. Munang daghan kay mga tao nga grabe ka daghang kwarta. Ang pagbati pirti ra gyapong lisura. Ngano man kay nalimbungan sa kwarta. Pero kung naa kay Dios, murag tag-iya kas tanan. Way nakulang kanimo. Muna si David, ningon siya, way nakulang kanako. Gipapahulay mo ako sa lunlaw nga mga sibsibanan. Gitultulan mo ako sa tinaw nga katubigan. Kanang bitaw nga Salmo 23:1 hangtod sa 6.
Munang naka-recite si David, anak. Iyan ang panultihon. Dili lang kay kutubra sa baba si David, kundi mismo dulot na sa kinauyukan siyang kasing-kasing. Asayin kang kinauyukan. Katong tinakduan sa kalag ug sa espiritu ug sa iyang pagbati. Ana siyang kalag. Dulot na ni David kanang maong Salmo 23:1 ug 6. Ug imo na nga tagaan og pagtagad, gahulagway na sa tibuok nga proteksyon sa Dios. Saynan ka niingon siya, giandaman mo akog pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. Pero tanawa ng mga tao, mga kaigsuonan, daghag pagkaon, murag way pagkaon. Way kaaway, murag naay daghag kaaway, kanunay gigukod. Kabantay mo, kanang taong walay Dios, kanunay busy. Unya inig kaani, inig makakita, mudalikyat og kangisi. Kabantay mo anang ngisi pertirang pagkataphawa. Kanuman nasayod man ta nga malipay tas mga ani, malipay tas mga blessing. Kabalo man ta nga musunod ana problema. Pero malipay ka dihas presensya sa Ginoo, way problema nga imong masinatian. Tagbawon man kaniya. Kay dako man ang Dios sa problema. Pero kung ang blessing, otro po nang nagsakay sa problema. Muna nga, ayaw siki ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin na. Muna, ayaw siki. Ayaw siki. Ayaw siki. Orang magyabag. Usiki. Ang mga tips mga igsoon, ug mukanta ka, unya yabag imong gitara, murag magtakdan ka. Muna nga inikanta nimo, siguro nga tuno ang imong gitara. Okay, ayaw usiki ang adlaw mo. Ayaw usiki ang adlaw mo sa mga butang nga ay wilin lang inigbiya mo. Ayaw mailan sa kailayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Verse 1, samtang nag-inusara, nag-relax-relax ag panagsa, may paibasag Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw ba ilan sa kailayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong kagipadlo, kay dili ka kaikyas sa hukman ang kadadon, sa hukman ang kadadon, sa hukman ang kadadon. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga imilin lang inigbiya mo. Ayaw ba ilan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Nabita to'y kanta mga igsoon katong Kristohanon, katong pagmata, dili to yung Kristohon pagmata. Daghang mga adlaw imong giusikan, Sister Natalia Ibon,
maayo di ay mao di ay buot pasabot, nakabasa ko ana og nakakita ko ana sa uban nga dato tan-aon pero gutom paghihapon mura og way pagkaon. Tinuora no? Mura nakakita man siguro ni Sister Natalia ng title. Bahayan te karon skabetsa. Kanta sa ta. Request ni Christina kay mo man request mga kaigsonon, wala man punto mag-ingog pila ka buok, ingon ra man punto siya. Pastor, ikaw bahala. Sige ako ray timon din. Daghang mga adlaw imong giusikan, gibaylo ang pagsimba sa mga butang mawagtangra. Ang pagbasa sa Biblia nalimtan mo kay bisika. Wala ka mo simba kay gaapas nga makakwarta pa, pakyas ra ka. Kay gaapas nga badato pa mo man nay sumpay unta. Okay. Daghang mga adlaw imong giusikan, gibaylo ang pagsimba sa mga butang mawagtangra. Ang pagbasa sa Biblia nalimtan mo kay bisika. Wala ka mo simba kay gaapas nga madato, papakyas ra ka. Honong na sa pagpakabuta, mga butang giampingan mo, di mo madala, ayaw palimbong kay pinili ka. Ug ang ganti madawat mo sa pagbalik niya. Karon ng panahon, pag-alagad seryosohon ang kinabuhi ta, di matag-an kano sa bawion. Ayaw padala sa mga butang nga mawagtangra, pag seryoso na. Honong na sa pagpakabutang, mga butang giampingan mo, di mo madala, ayaw palimbong kay pinili ka. Og ang ganti madawat mo sa pagbalik niya. Daghang mga adlaw imong giusikan, gibaylo ang pagsimba sa mga butang mawagtangra. Ang pagbasa sa Biblia nalimtan mo kay bisika. Wala ka mo simba kay gaapas nga madato, papakyas ra ka. Honong na sa pagpakabutang, mga butang giampingan mo, di mo madala, ayaw palimbong kay pinili ka. Og ang ganti madawat mo sa pagbalik niya. Karon ang panahon, pag-alagad seryosohon ang kinabuhi ta, di matag-an kano sa bawion. Ayaw padala sa mga butang nga mawagtangra, pag seryoso na. Honong na sa pagpakabutang, mga butang giampingan mo, di mo madala, ayaw palimbong kay pinili ka. Og ang ganti madawat mo sa pagbalik niya. Honong na sa pagpakabutang, mga butang
giampingan mo, di mo madala, ayaw balimbong kay pinili ka. Og ang ganti madawat mo sa pagbalik niya, og ang ganti madawat mo sa pagbalik niya. Muna nga bisagsaon na tog tipig, wagtang ra na kay alkansiya. lain ray lain ray magkapaymulos tinuod na na kay higahaguan, wagtang ra. Imagine na gikan pas bata pa hangtod karon, sige paningkamot, maura gyapon maura gyapon hitsura. Bitaw una nga kapila na siguro ta ka higayon nga wa nato daiga ang Dios, usahay magmulo-mulo pa ta, usahay maningil-hingil pa tas Ginoo. Murag usahay bitaw, murag sakto. Diba sa ato ang pagkatao kaniadto mga kaigsunan, daghan kay mga adlaw wa ta kasimba, wa ta kadaig, wa ta kapasalamat sa mga butang diin gihatag sa Ginoo nato. Hangin wa ta kapasalamat. Pagkaon usahay talik wa na. Malimtan ang pagpasalamat. Iniglami kay pagkaon ditso nag pasalamat mo, pasalamat man tuod pero mubo ra kayo. Labi na kayo glami kay pagkaon, nya gutom na. Maingon na salamat sa daghang walay kuti-kuti. Amen. Wa na gyud ayo ang pagpasalamat. Kay daghan sa walay daghang kuti-kuti. Amen. Pero kung maayo man nanginahanglan, haskang murag mo maayo kay mo balak-balak. Ginoo. Ha? Muna nga daghang mga adlaw imong giusikan, gibaylo ang pagsimba, nganong wala kasimba, dunay trabaho, dunay giatiman nga mga kabtangan, dunay giatiman nga iring, baka, kabaw, kanding, karnero, sa pa'y mga giipanting baboy. Nya, human mga igsoon, naay dato mga igsoon, maglisod pa ganig, bayad ng bayad, nag-excabit siya. Wagay ayo. Nindot bita ng kanta ha? Kani nga, pagseryoso na. Hunong na sa pagpakabutang, mga butang giampingan mo, di mo madala. Karon ako nigi kanta mga gigsonan nya na aday murag ipaluap nga di mo madala. Taon aday ba kuan ra gyud ni malimpyo ra gyud ni mga gigsonan. Sige. Si Junel Casilaw, Pastor Junel, unsay title ana nga song compose nimo, Pastor? Mangayo onya ko imong record ana, Pastor. Ana ako'y gi-upload ana pero wala pa kaayo muraog kanang kumbaga ba tihaw kanang uga pa ba? Kanang uga pa. Unya wala pa gyud nako na mapasod. Pasod na gyud na rong na naman na recording studio pero wala pa ta ka-check sound. Inig ka-check sound na nato ana. Kining mga sisos atong higala, ayaw usiki, pag seryoso na, nindot na kayo na sa paminahon, kay sudlan naman nag-keyboard. Unya, mura na siya isimin ako maksurban. Marang inana, bitaw ang doyog. Muna'y naasa kong huna-huna. Siyempre nga, muna'y gihatag sa Ginoo. So, muna'y ako po nga buhaton. Kung ana, Pastor Jonel, pag seryoso na, ang akong na-upload sa YouTube, pero uga pa na siya kay pag-compose na ko, ana, upload na yun. Kay mawagtang man. Upload na yun. Pero na ako'y mga compose, nga hangtod karon pa na ako ma-upload. Sige, tawag pangutana ito, igsoon, Pastor. Wa palagi ni mo ma-upload katong murag na ay vaccine. Katong live vaccine. Basing, ma-record na ako to ron. Okay. Si John Abraham Mirano,
maningkamot og maayo, ungad, pati simod, wadwad. Wala na day, wala na day wadwad. Wala gihapon madato. Oh, wag yan madato. Pero, naay kwartahan, piling dato. Naay way kwarta, pero dato. Oh, no, nindot kayo. Oh, kaingon ta og dili na to karon mo say molibog mo ta. Naay dato. Piling dato. Di ka bayad. di ka bayad. Naapoy way kwarta, pero dato makabayad. Tinuod na oy. Imagine na, way kwarta, pero makabayad. Ato pakpakan ang Ginoo mo na yung amazing. Amazing gid kayo ba. Ay wala magpakpak diri. Halad kinabuhi pastor, patukara. Unya kay sugod nako sa work karon. Sige. Mintras mag-work ka, ako asa ning patukaron. Unya human ani nga halad kinabuhi. Mo ato natas mensahe. Ato nata hisgot-hisgot nata mga kaigsuonan sa kinabuhing Kristohanon. Kung naamoy pangutana diha, ayaw sana ninyo ihikaw. Kung naamoy mga kanabitawng mga advice, naamoy mga advice sa usag-usa, ilabi na gyud sa ato ang programa, halayaw na ni ihikaw ay tagui. Okay, halad kinabuhi unya pangitaa lang na mga kaigsuonan sa YouTube, i-search ang akong ngalan Gideon Candelario. Unya naa diha ang mga awit halad kinabuhi. Kung asa man tong halad kinabuhi. Okay, dara. Halad kinabuhi sa to programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ingon si Brad John, wala pa premium ron na pas 500. Ato nang tinguhaon, ato nang pangayoon sa Ginoo once a week na atay pa premium. Pero kung dili kaya, once a month ra. At least na gyud tay gipaambit ba? Napaambit sa ginagmay mga igsoon sa tinagsa lang. Kini si Brad John mao nay unang nakadawat sa 500 sa atong gihimo mga kaigsuonan nga pangutana makatubag na ay 500. Si Pilma Dorias, wow, kanindot anak nga kanta pastor. Salamat sa Ginoo. Ikaw lamang Hesus dalang panan. Ipasaylo mo ang katauhan, gitagbo mong panginahanglan, giubanan, giproteksyonan, sa gamhanan mong pangalan, ang pagbalik gisaan mo, mga lawag giandam mo, ang katauhan nag-insayo sa pagdaig sa ngalan mo, Ginoong Isus. Ikaw ang akong abi na ko mga kaigsonan mo kuan na mo collapse na akong cellphone. ang akong bayawo. Ikaw ang yukboan, ikaw lamang Isus dalang panan. Ginoong Isus, Ikaw ang akong gisimba, Ginoong Isus. Ikaw ang akong bayawo, ikaw ang yukboan. ikaw lamang Isus dalang panan. Ginoong Isus,
ikaw ang akong gisimba, Ginoong Hesus. Ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yubuan, ikaw lamang Hesus dalangpanan. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba, Ginoong Hesus. Ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yubuan, ikaw lamang Hesus dalangpanan. Ikaw lamang Hesus dalangpanan. Okay, ato ta sa mga minsay sa Ginoo, mga igsoon, kining atong panag-uban karon, akong mga pag-ampo nga doon nagyutay magkatunan gikan sa balaang kasulatan. Sa atong pagpuyo nining naong sa kalibutan, mga igsoon, sikad pa kaniadto hangtod karon, wala gyud mahilis ng mga pangutana mahitungod sa atong pagpangalagan sa Ginoo. Pangutana mahitungod sa kaluwasan, pangutana mahitungod sa kabag-uhan, pangutana mga igsoon mahitungod sa kasiguruhan. Napuno ang tao sa pangutana. Napuno ang tao sa mga diskasyon, sa naglaing mga istorya mahitungod sa kinabuhi. Ug napuno ang tao mga kaigsonan sa mga butang nga maoy nakapabugat sa iyang pagpuyo sa kalibutan. Og dili gusto ang Dios, og wala malipay ang Dios nga nagsudong sa iyang mahal nga mga katawhan nga mao kita. Mahinungdan mga kaigsonan sa ato karong panag-uban, gusto ang Dios nga makalikawasta sa mga butang nga maoy nakapabugat sa atong pagpuyo sa kalibutan. Gusto ang Dios nga gaan ang ato ang pagpuyo. Gusto ang Dios nga makapahulay ta sa mga butang mga igsuon nga diin kita naglisod. Giapas na to ang mga butang nga ato ra pong biyaan. Gusto ang Dios nga kung doon naman kay paningkamutag apson, gusto ang Dios ang mga butang nga wa nay katapusan. Isip mga Kristohanon nga nagpuyo nining naong sa kalibutan, sama kanimo, ako gidasig sa Ginoo, sa pagsulti, sa pagsaysay, sa kahimtang nga angay natong tutukan, kahimtang diha sa kinabuhing Kristohanon, kahimtang mga igsoon nga angay tagaan og taas nga panahon sa pagtagad kining kinabuhing Kristohanon. Alang nimo unsa man ang kinabuhing Kristohanon. Nunay mo ingon kalisod, kasakit ang kinabuhing Kristohanon, naay mga alantuson. Dunay mga tao nga naglibog mga kaigsuonan nga hangtod karon wa pagyud makaling kawas sa mga panghitabo o sa mga nasabtan nga mao'y nakapalibog sa iyang pagpuyos kalibutan. Nganuman, dunay mga tao nga nakasinati nga sa diha nga wala sa Ginoo hayahay, haruhay. Pero sa dihang na nasa Ginoo, napuno hinuon siya sa kalisod. Napuno hinuon siya sa mga alantasonon. Og dili gusto ang Dios nga mauni makita natong mga tao. Dili gusto ang Dios nga mauni iyang makita sa atong ginabuhi. Kay ang tinuod mga igsoon, gusto sa Ginoo nga kita makabatog pahulay, makabaton og kinabuhing madagayaon. Na kumbaga mga kaigsonan, dili na taangay mabalaka. Gusto ang Dios mga kaigsonan nga sa atong pagpuyo nining naong sa kalibutan, kanunay relax ang atong paghunahuna.
aron ang ato ang mga dila, ngabil, mga igsuon, ang atong kinabuhi, kanunay maghatod og mga pagdaig, pagpasalamat, og dili na ang mga pangutana, og dili na ang pagyango-ngo, mga mulo, dili gusto nga maunay madunggan sa Dios gikan sa tao. Mo hinungdan ang Biblia mga igsuon kanunay nagpahinumdom kanato natong mga Kristohanon. Pasalamati ninyo ang Dios bisan unsay mudangat kay kini mao ang kabubuton sa Dios. Mao ni gisulat ni Apostol Pablo sa iyang libro sa unang Tesalonika. Ingon si Pablo, paglipay kamo dihas Ginoo, usbon ko paglipay kamo. Mga mensahe, mga igsuon nga angay natong tukion og susihon kung naghari bagyo dinhi kanato karon ang kalipay nga gikan sa presensya sa Dios. Nga dili makapukan ang bisan unsa mga katalagman, nga dili makapahilis mga kaigsunan ang bisan unsang kahimtang nga makita o gipakita sa ato ang kaugalingon, ilabi na sa pandemic o ilabi na karon mga kaigsunan, uso na mga vaccination. Kay na po'y mga virus, pertindaghanang virus mga igsuon. Unya dunay gitawag nga virus nga dali kayong mupatay. Gani bag-o pa lang may nagkaistorya, nagka-chat sa ako ang amigo nga karon ni asad sa tong programa. Nga 40 kapin edad patay. Bata pa napagpatay. Ngano man COVID puro patay. Niya ang ato ang nasod mga kaigsuonan nauyog. Ang atong panggobyerno nauyog. Pero ambot nagway ang ilang bulsa no. Ato ra gyung iampo mga kaigsuonan kus Ginoo. So sa ato ang kinabuhi kita sad labaw sag nauyog. Ngano man kung imong lantawon mga igsuon dili na basta-basta ang pagtapon og mga laing isla. Nangandoy ko mga kaigsuonan nga makahimamat ko sa ato mga kaigsuonan dito sa Negros, sa Gihulngan, sa Bohol, pero dili na sayon ang pagtabok-tabok og laing mga isla. Tungod kay doon na mga requirements nga dili sayon nga buhaton. May untag requirements, magdala ra og balon kay bisag pila pa na kabuok balon, madala basta kay madala ra lukdoon. Dili sayo na. Niya na tas katapusang mga adlaw. Ug mao ni dapat nato mga kaigsuonan nga tagaan og pansin. Dili kay dito na ta nakapokus sa mga baksin. Wala na nato mapansin ang tinuod nga kahimtang nga angay unta natong imintin. Mao ni higayon mga kaigsuonan nga atong mahinuktukan ang mga butang nga gipiyal sa atong amahan. Mga butang nga atong makita diha sa kinabuhing Kristohanon. Unsa may angay natong makita diha sa usa ka tawo nga mao ikaw, nga mao ako, nga mao kita. Ingon nga Kristohanon, unsa man kaha ang angay natong makita nga mga butang nga nagapanghitabo sa atong kinabuhi. Mao ni angay natong hisgutan mga kaigsuonan. Ingon si Lorna Pugoy, nylon, gimingaw na gyud kos akong pamilya, pastor. Dili na basta-basta makabiyahe. Tinuod. Ang atong mga kaigsuonan nga naa sa gawas sa nasod, ang atong mga kaigsuonan mga OFW, nangandoy sila mga kaigsuonan nga muuli, pero dili ka uli. Kay dili sayon ang biyahe. Dili sayon ang requirements. Mao bitaw na giingon mga kaigsuonan katong tuan nas Judea, dili na pwedeng muuli. Katong tuan nas Atop, katong tuan nas Uma, ay na mong panguli. Dili na ayaw panguli. Dili na makauli. Kanang naas 24. Unya ni atong panahon na pagka makaluluoy sa mga bata, pagkalaluoy sa mga nagsabak, ngano man. Pagkalilisang,
pagka makalilisang ba o pagka makaluluoy? Ato kuno ng pangitaon di as Biblia. Tagaan na to sa nig bersikulo mga igsoon. Naa sa Mateo 24, 19, pagka makalilisang ni adtong mga adlaw alang sa mga mabdos ug sa mga inahan nga may mga masuso. Busa pag-ampo kamo sa Dios nga dili unta kamo pakagiwon sa panahon nga tigtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Kanang ato ning pangayoon sa Ginoo nga dili ta makabiya sa pagpangalagad. Kanang pulong igpapahulay mga kaigsunan kung imong lantawon maunay adlaw sa Dios. Kung imo pag yung lantawon ang kahimtang adlaw na sa imong pagpangalagad sa Dios. Adlaw na sa imong paghalad sa Dios. Dili unta ka makaundang sa imong pagpangalagad. Sa tugkad-tugkad nako ni anak mga igsoon, gipasabot o gipatugkad sa Ginoo kanako nga nganong makalilisang sa mga buntis ug sa mga bata tungod kay ni anang panahon na ang atong gobyerno o ang mga tao dili na makaproteksyon kanila. Di ba kung imong lantawon ang baksin karon para ras mga dagko, wala may pa may baksin sa mga masuso, sa mga bata o sa mga mabdos. Ang trabaho sa baksin, ato sa nga dalikyatan. Trabaho sa baksin mga igsoon, mao ang pagproteksyon sa imong lawas. Matod pa sa ako ang nahibaw-an nga source, nga usa kuno ni kaklasing baksin nga patay. Sayo ka sa klaseng baksin. Usa kuno ni kaklasing virus nga patay nga virus. Ay itusok sa imong lawas. Unya, isod kuno na sa imong lawas. Unya, muna nga, ang imuha nga lawas, mo pagawas kuno nag-antivirus. Para maanad kuno ang imong lawas og pagpagawas og antivirus. Munang tusukan ka og baksinan ka, bakunahan ka og virus nga patay para muanad ang imong lawas og pagpagawas og mga antivirus. Makasukol ang imong lawas. Munang kung pananglitan makasod ang tinuod nga virus, dili na makalitan, dili na malisang ang imong lawas. Kay naandan naman siya og pagpagawas og mga antivirus. Muna nga ang resulta kung magpabaksin ka, mga igsuon, muna nga matakdan ra gyapon kas virus. Munang katong mga nagpabaksin, dili gyud angay magkumpiyansa. Labaw na nga dili angay magkumpiyansa. Nganuman, kaya sa panahon nga nagbabaksin ka, unya, ang nahitabo, kay matakdan ramang gyapon ka, kana bitang mahawaan gyapon ka, unya, magsalig na ka, kay ang imong lawas makasukol na, kay nanay baksin. Makasukol na ka. Moingon na ka nga, wala problema, baksinado na ni. Unsa may mga baksin nga naan mo, unsa man, Pfizer, Sinovac, unsa pa na, Johnson, unsa pa na diha. Dapat dili ka angay magkumpiyansa. Kay nganuman, ang imuhang lawas protektado, pananglitan ibutang nato protektado kay vaccinated na ka ang imong lawas. Kumbaga ang imong lawas naanad na sa pagpagawa sa mga antivirus, makasukol na. Unya inig sulod ana, di man na makapatay ang imuhang, di man na makapawagtang, makapapalas, makapapahawa dayon ang mga antivirus nga imong giproduce sa imong lawas. Dadon nimo ang virus nga tinuod ngadto sa imong Pinoy-anan. Karon, kumusta ha imong mga anak? Wa man sila proteksyon. Katong mga nabdos.
Munang makaluluoy, makalilisang. Kung imong lantawon ang sitwasyon. Pero doon ay mga diskusyon siguro ang mga mga espesyalista nga mga doktor. Kay mauman ay ako ang nadunggan mga kaigsuonan unya samtang naminaw ko sa seminar sa mga doktor aning baksin-baksin. Nya labi na karon kay nana ko no Delta virus. Dapat kung ikaw nga nabaksina na ka, dili gyud ka angay magkumpiyansa kay naa may imong mga anak gagmay pa. Munang kung ang uban sad pasultingon, may patas na lang ang tanan. Unungan na lang nako ning gagmay mga bata. Munang ang uban mo munay mga panultihon. Kay ngano man, di wa man sila baksin. Ikaw magsalig ka na kay baksin. Kumusta man ang nagpuyo sa imong balay? Tanan ba nga nagpuyo sa imong balay? Mabaksinan? Dili man. Muna nga, kung imong lantawon, dunay mga angay pauntang tunan. Ilabi na sa ato ang mga naa sa gobyerno, ahinsya nga nagdumala sa ato ang panglawas. Nagtimon sa atong panglawas. Munang atong iampo kitang mga Kristohanon, dili ta muundang sa pag-ampo, dili ta muundang sa pagpangayo, atong dadon diyas mga pag-ampo. Ilabi na ang DOH. Atong dadon Diyos mga pag-ampo, personal prayer. Kay mauni gipakita sa Ginoo samtang namalandong ko niini. Kay daghan kayo mga taong kumpiyansa na kay nanay baksin. Ang problema, dili man tanan pwedeng baksinan. Muna nga, kitang mga Kristohanon, atong trabaho is pag-ampo. Unsa may gikinahanglan aron dunggon ang atong mga pag-ampo. Ayaw pagsalig sa imuhang mga pastor, salig sa Ginoo. Ayaw pagingon nagiampo na ka ni pastor. Ikaw mismo maghimog mga pag-ampo alang sa atong nasod. Ikaw, ako, kitang Kristohanon, angay dili malimot sa pagdala sa mga pag-ampo ngadto sa Dios. Atong dadon gyud ang mga pag-ampo sa mga pag-ampo ng atong presidente. Ang naa sa mga department, mga igsoon sa DOH. Atong dadon sila sa mga pag-ampo, ang mga opisyal anak nila. Unay trabaho natong mga Kristohano. Pero kabalo mo mga igsoon og unsa. Nabugatan ko samtang akong niinggi tun-an. Kay ngano man, sa panahon nga moabot ng gitawag katapos ang mga adlaw nga gilitok ni Jesus diha sa Mateo 24, na anang mga makalilisang nga mga panghitabo, diha pod mugara ang mga tao nga moangkong Kristohanon. Diha pod mugara. Ni ana pong panahon na grabe ang problema mga kaigsunan nga gipakita sa Biblia. Kaysa dihang moabot na ang katapusan sa dili pa mobalik sa Ginoong Hesus. Naanay mga kasakitan, mga katalagman, patay dito, patay dire, katalagman dito, katalagman dire, gutom dito, gutom dire. Ang problema mga kaigsunan kay gipakita diha sa Biblia nga sa panahon nga magapanghitabo ng mga butanga, ang mga Kristohanon anang mga panahon na mukiling raba. Kabantay mo? Sa Mateo 24 pa lang, dias versikulo 12, tanawas 12, 11 ba na sugod? Jis. Og daghan unya ni atong panahona ang mamiya sa ilang pagtuo, magbudhiay o magdinumtanay sila.
Di ba naanaroy mga Kristohanon nga nagbungol? Doon na mga tao nga nagbungol sa ilahang pastor. Unya daghang mga mini nga mga propeta nga manungha ug daghan ang malimbungan. Bersikulo 12. Tungod sa pagdagsang sa dautan, mabugnaw ang gugma sa daghang tao. Gugma sa pagpangalagad, gugma sa pagampo, kay didagsang ang dautan. Unya kung imong lantawon naay gisugilon pagyud nga ang mga dautan maupay makwartahan. Unya ang nakalisod pagyud ni anang panahon na sa katapusang mga adlaw mga igsoon, ang mga tao maghuna-una na lang sa kwarta. Bisan mangutana ta sa atong kaugalingon, kanus ama, ingna imong kaugalingon, kanus amang ko wala maghuna-una kwarta. Mataga adlaw na amang maghuna-una mag kwarta. Tinuod mga igsuon nga way tao nga maghuna-una, nga way tao nga wa maghuna-una kwarta. Labi na kung si Kristo wa pa mabuhis iyang kasing-kasing. Pero kung si Kristo mao'y hari sa imong kasing-kasing, si Kristo mao'y nangulo sa imong kasing-kasing, si Kristo Jesus mao'y nagtimon, mao'y nagdumala karon sa imong kasing-kasing, dili nimo tugutan nga ang imong lawas dominahan og kwarta. Pero subo kayo nga pamalandongon mga kaigsunan mo na nga pipila lang ang makalahutay sa tinuod nga pagpangalagad. Pipila lang nga malahutay sa tinuod nga pagampo ngadto sa Dios. Pipila lamang ang makalahutay sa tinuod nga pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Pipila man nato diri nga seryoso kaayong nagtuon sa Biblia. Kaniadto mga tao nagtuon Biblia para dunay ikadebate. Pero karon mga igsoon dapat magtuon ka sa Biblia aron duna kay makinabuhi. Duna kay ikinabuhi. Duna kay masunod. Unsa may dagway nga gipakita, unsa may dagway sa Kristohanon nga gipakita diha sa Biblia sa katapusang mga adlaw. Mao ni tagaan nato ron og pagtagad. Unsa may dagway sa Kristohanon nga gipakita sa Biblia sa katapusang mga adlaw. Na unsa may angay di ay buhaton. Natong mga tinuod nga Kristohanon ni anang mga panahona. So ato sang tan-awon mga kaigsuonan ang mga dagway or mga kahimtang sa mga tao nga nagtuo sa Dios sa panahon nga magsugod na ng mga butanga o kabalo baka nga nagsugod na kini mga butanga sa atong panahon karon, kanang mga balatian, kining coronavirus mga igsoon, lisod kaayo nini nga timbang-timbangon. Grabe ang epekto ni ini sa mga negosyante, sa mga trabahante, sa tanang nangita ug pagkaon. Unya, mauna ni mga ilhanan nga naanatas mga adlaw nga nagapanghinapos na ang mga panahon. Nagahilis na ang mga sitwasyon. Pero, mao lagi na. Damor nga nagkagamay ang mga adlaw o ang panahon sa kalibutan, damor na busy ang mga tao sa mga butang sa kalibutan. Kung imong tan-awon ang gipakita sa Biblia, ug maura bay imong makita gyud sa atong panahon karon. Tan-awa mga igsoon, damor nga magkagamay ang mga adlaw nga mahibilin, damor nga mabisi ang tao sa mga butang nga ibilin.
Imo ba nang nakita? Imo ba nang nasinatian? Imo ba nang nasaksihan? Dapat makasabot ka, ana. Dapat makakita ka ni ana, mga kaigsuonan, aron madala nimo sa mga pag-ampo, aron madala nato sa mga hangyo pagpakiluoy sa atong Dios. Kay kung dili na nimo makitaan, mga kaigsuonan, relax ang imong pagpangalagad. Pero kung imo nang nakitaan, mga kaigsuonan, nga ang panahon nagapanghitabo na, nagapanapos na ang mga adlaw, nagkagamay na ang mga adlaw nga mahibilin. O niya, ang ipakita sa Biblia na tuman na, nga inig kagamay na sa mga adlaw nga mahibilin, ang mga tao sad, magkapuliki sa pagpangita sa mga butang, ihira ang ibilin. Ihira mang ibilin, tanawa ragon ng uban. Unsa giingon ni Hesus, yan ang panahon na, inighapit na mubalik ang anak sa tao, daw sama sa panahon ni Noe, nga mga tao nagminyuay, nagihanay gamay ug balay. Unsa may gikinahanglan sa minyo? Kwarta. Unsa may gikinahanglan sa gamagbalay? Kwarta. Unsa may, di ba, mauman na giingon ni Jesus, nana sa Mateo 24 gihapon, nga ang pag-abot sa anak sa tao daw sama sa panahon ni Noe. Matod pa diri sa versikulo 37, Mateo 24:37. Ang pag-abot sa anak sa tao may sama sa hinatabo sa panahon ni Noe, sama sa mga adlaw sa wala pa ang lunop. Ang mga tao nagpadayon sa naanda nilang buluhaton, sama sa pagkaon. O niya, sa pag-inom, pagminiuay. Unsa may gikinahanglan diyang magminyo ta. Magminyo, mo naman day tagminyo. Human og magminyo, inigminyo sa mga ulitaw, kwarta. Hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo, hangtod ang lunop miabot o mibanlas kanilang tanan. Sama unya niini ang mahitabo inigabot sa anak sa tao. So kung imong lantawon, ang mga tao karon ihanay og gamanay og mga building. Tanawa ra ng mga building karon, mga kaigsuonan. Dili na nimo makit-an sa patag tuan nas mga bukid. Dagko na kay building sa una, awag yung gagmay kay balay. Iyahanay na og palusot ang mga tao ron. Ihay gukod sa mga butang. Nga kung imong lantawon, butang nga ibiyaan ra. Munang lisod kaayo ang panahon. Lisod kayong sitwasyon nga moabot na ng mga panahon na. Na unsa gipakita, mga kaigsunan, sa kinabuhi sa mga Kristohanon anang panahon na, kanang katapusang mga adlaw. Tanawa ra god. Si Apostol Pablo ato ang pasultihon dias ikaduhang Timoteo kapitulo 3. Kanang giingon diha, mga kaigsunan, kapitulo 3 versikulo 5. Magpabilin silang relihiyoso apan isalikway nila ang matuod nga gahom niini, likay kining mga tawhana. Diha gipakita ni Apostol Pablo nga ang mga believer diha managhan ang mga false believer, mga mini nga mga magtotoo, managhan. Dias versikulo 5, gipakita ni Pablo, mga kaigsunan, sa katapusang mga adlaw nga managhan, mga igsuon, ang mga mini nga mga magtutudlo. Kung imong lantawon kining gipakita ni Pablo, mausab kini ang gipakita ni Ginoong Hesus sa ihang panahon. Nga daghan na kaayong mga mini nga mga manggawas. Kung imong lantawon, magpabilin silang relihiyoso.
Kung maghisgot ganit ta ana mga kaigsunan, ang gisintro ana simbahan. Simbahan. Nga imong makita mga kaigsunan sa katapusang mga adlaw, ang simbahan mapuno sa mga mini nga mga magtotoo. Ang simbahan mapuno sa mga mini nga mga magtutudlo. Nganuman, isalikway nila ang tinuod nga mensahe. Isalikway nila ang matuod nga gahom, ang matuod nga mensahe. Apan gidasig ta, likaining mga tawhana. Maura ba'y gipakita sa Biblia nga sa katapusang mga adlaw ang mga tao, relihiyon mo'y ibayaw. Relihiyon mo'y ilahang pasidunggan. Die hard ang mga tao sa ilang relihiyon anang panahon na. Magpabilin silang relihiyoso. So sa katapusang mga adlaw, ang mga tao mahimong die hard sa ilang relihiyon. Pero ang tinuod nga kinabuhi, wala na sa tinuod nga mga mensahe. Tanawa ra gud sa bersikulo 1, lisod na kaayo ang panahon. Bersikulo 2, ang ilang una-una kanunay ra kaugalingon. Ang ilang una-una kanunay ra kwarta. Mauna nga, mangyatak na lang sa ilang isigkataw. Mangyatak na lang sa ilang isigkataw. Daghang kayo mga tao nga, wa makontinto sa kwarta. Manghambog nga kwartahan, pero pinakagamay nga balyo sa kwarta di mo bayad. Kaya mangita pag resibo. Muna nga, kung imong lantawon, nananas atong panahon karon. Mga tao nga, hambugiro. Pero relihiyoso. Kabantay mo mga igsoon, magbantay lagi ta. Nga sa katapusang mga adlaw, ang simbahan matud pa ni Apostol Pablo, mapuno sa mga mini nga mga magtotoo. Mini nga mga magtutudlo. Magpabilin silang relihiyoso. Magpabilin sila sa ilahang simbahan. Die hard sila sa ilang simbahan. Pero ang pagtulunan, ang mensahe, mga igsoon, dili nagikan sa Dios. O niya, kung imong lantawon, manakapag yun nila sa kabalayan, mangilad sa mga babaeng nabugatan. Anong nabugatan man? Siyempre, kasagaran manggod ang mabugatan di as pamilya, ang mga babae, ang mga inahan. Kay sila may makatanaw o makasudong sa sitwasyon silang mga anak. Kay kasagaran ang naa sa Pinoy-anan ang mga babae. Ang kasagaran nga wala dihas Pinoy-anan ang mga amahan. Munang ila po nga sakon mga kaigsuonan, o niya ilaro nila ang mga babaeng makaluluoy nga nabugatan sa sala. Ang mga taong nabugatan sa sala, dali rapod nilang malimbungan. Nagkalinlaing nga dautan nas kaibog. Unya kinirbang mga babayhana matod pa, naningkamot kini mga babayhana nga makakaton, apan dili gid sila makasabot sa kamatuoran. Muni pinakalisod nga sitwasyon. Munang mintras makahimo pata mga igsuon ko sa Ginoo, sa pagtuon sa Biblia, sa pagbasa sa kamatuoran, ato ng trabahoon. Mintras doon na pa'y panahon, ang gihatag sa Ginoo kanatong tanan, atong tagaan og panahon ang Biblia. Ayaw tuguti, nga ni anang panahon na, isa pa ka mukisi-kisi pagtuon sa Biblia. Kaya ni anang panahon na, moabot ang panahon mga kaigsunan, dili na mensahe sa Dios ang iwalis mga kasimbahanan. Kundili, mensahe na unsaon pagpangwarta. Dili na mensahe gikan sa Dios ang iwali sa mga magtutudlo anang panahon na. Gani, nagsugod-sugod na mga kaigsunan.
Doon ay mga nagsumiting, mga igsuon, dili na ang Biblia ang hisgutan. Kung dili, unsaon pagdakop sa kwarta. Unya, kapila taag niya. Pastor, magsugod ta. Dili man ko hilig og negosyo. Pero karon panahon na nga magmata na ta. Kay perti ng lisura ang panahon. Unsaon pagdakop sa kwarta. Lisod na kuno nila. Kay panahon kuno karon nga naagyoy kwarta. Dili na kuno ni panahon nga kaniadto mga kaigsunan nga wa ka magkinahalag kwarta. Panahon na kuno ni mga kaigsunan nga magkinahanglan nagyud kag kwarta kay tagalihok kwarta, tagalakaw kwarta. Nalimot na sa tinuod nga mga mensahe nga ang gikinahanglan walay lain ang Ginoo raman unta. Mao na nga dili tangay magkumpiyansa. Mga igsuon ko sa Ginoo, ining katapusang mga adlaw. Mintras makahimo pa ka sa pagbasa sa Biblia, hala basa. Mintras makahimo pa ka sa pagtuon sa Biblia, hala pagtuon. Naragyo na nimo sad, kung musabay kas dagway sa kalibutan. Kaya ang dagway sa kalibutan, kanunay rang nabalakas mga butang. O kanunay nag-apas sa mga butang, nga dili niya maunungan. Di raman nato maunungan ng mga butang, nga bilin raman yun na nato. Sunugon ra magyud na nining naong sa kalibutan. Kana mga butang nga gipaka-importante nato gawas lamang sa Biblia. Kini kana mga butang nga sama ng mga kabtangan nga naani mo. Bilin ra gyud na. Unya mo nay pinakalisod kaayo nga itimbang-timbang mga kaigsunan sa panahon nga mubalik na ang Ginoo. Kay ang mahitabuan na sama sa kinabuhi ug pamilya ni Lot. Ang asawa ni Lot og si Lot, pareho nga nagtuog Dios. Tungod kay gihigugma sila sa Dios, tungod sa pag-ampo ni Abraham, giluwas sila sa Dios. Sa dihang giluwas na sila, naay mga pasidaan, naay mga pagtulunan, naay mga sugo, ayaw gyud mo pagbiya, ayaw gyud mo paglingi. Yay, nawili man ang asawa ni Lot. Nganong nawili siya, tuaman dito ang iyang kasing-kasing. Tuaman ang iyang kasing-kasing sa mga kabtangan, sa mga butang nga nasa iyang Pinoy-anan. Maubitaw na nga sa panahon nga moabot na ang katapusan, inigbalik na sa atong Ginoong Hesus. Anha makabintaha katong walay mga kabtangan. Tinuora, anha makabintaha. Dili man maayo gamiton ang word nga bintaha, pero anha gyud makapabor. Maura gyapon ng kaubana, pabor o binta. Anha makapabor-pabor ang mga taong walay mga kabtangan. Ngano man, wa man sila'y pagbati nga mabugatan sa mga butang. Di man sila mawili. Di sila mawili sa panahon nga kuhaon na. Unya dili ra bagyud ta kabalibad mga kaigsunan sa panahon nga kuhaon ta or mobalik na tas Ginoo or ang Ginoo mobalik sa kalibutan. Di ta kapugong ana. Maunay tinuod natong kahimtang natong mga tao nga mobalik ra gyud tas Ginoo. Pananglitan, daghan kay kag mga kwarta, daghan kay kag mga alahas, daghan kay kag mga kabtangan, mga yuta dito, balay dire, balay dito. Mga property dito, mga property dire. Unya ang mahitabo mga kaigsuonan kuhaon ng kas Ginoo. Unya imong kasing-kasing naas mga butang, mga kabtangan. Imbes excited ka, mag-uol ka. Kuyaw na kayo nga mahitabo mga kaigsunan, basig basulon pa hinuon nimo ang Ginoo. Ginoo, imong gihatag ang tanan unya karon dili ko nimo tugutan nga magpahimulos. Dunay mga panahon, aduna unyay mga tao anang panahon na nga magbagulbol atubangan sa Dios. Kanang giingon dias Mateo City mga igsoon 21-23 na ay gipakita si Ginoong Hesus nga magbagulbol ang mga tao, magreklamo ang mga tao.
Si Maricel Lobitos Batan, unya pastor, unsay tawag anang pastor nga niingon, pastor, gusto madato pagpastor mo. Wa jud ko kasabot sa iya gisulti. Murag lahi man nasunod sa ako huna-huna. Kanang mga pagdasig ngayon ana, Sister Maricel, dili na bag-o nako. Dili na bag-o nako. Ngano man, kaysa panahon nga mga lagad ka, mga kaigsuonan, ang itanyag ni Satanas, kabtangan. Kabantay mo sa panahon ni Jesus, unsa may gitanyag ni Satanas? Kadato, mansyon, palasyo. Dihas Mateo 4, wa bata malimot diha. Ingon diha mga kaigsuonan sa Mateo 4 sa bersikulo 9. Ang yawa miingon, ihatag ko kanimo kining tanan kun muluhod og musimba ka kanako. Dihas bersikulo 8, unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan og ang ilang kaanindot. Og ang yawa miingon, ihatag ko kanimo kining tanan kun muluhod ka og musimba kanako. Diha sa kinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo, kasagaran nga gamiton aron ang tao di kapangalagad sa Dios og dito na hinuon sa kwarta. Kasagaran ang itanyag mga kaptangan. Una gyud diha kwarta. Ngano man, mao may gibuhat pod ni Satanas ngadto kang Hesus. Ibin sa ako ang kinabuhi mga kaigsunan, daghan og kapila na kung makasinati kanang giufiran kag kwarta. Upiran kag kabtangan. Og dalaygon ang Dios, akong ipasalamatan ang Dios nga gihatagan niya ang tao og pagpugong, kanang pagpakisayon. Mahinungdan mga kaigsunan, kung ikaw tanayagan ang mga butang sa kalibutan, mga igsuon kos Ginoo, ayaw gyudayon og kagat. Adayon nagtandua, pangonsultas Ginoo. Pero kani nga gihisgutan ni Sister Maricel nga ang usa ka pastor nga miingon, kung gusto mo madato pagpastor mo, siguro dunay say gipasabot nga wala kayo nimo masabti. Kay duna may duha ka klase nga kahimtang sa pagkadato. Kanang pastor nga nagwali nga nag-ingon, kung gusto mong madato, pamastor mo, duna say buot ipasabot nga wala nimo masabti. Kay sa tinuod nga mensahe nga imong makaplagan sa Biblia mahitungod sa pulong pagkadato, dunay duha ka klaseng kahimtang. Si Apostol Pablo nagsulti sa tinuod nga kahimtang sa tinuod nga dato. Naa diha sa sulat diha sa libro ni Timoteo, kung akong lantawon. Tan-awon ako ni sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 6. Okay. Ako ning ipasabot nimo, Sister Maricel, nganong nakasulti ang pastor og nakawali ni ana. Matod pa unsa may pastor, unsa may tawag anang pastor nga miingon, pastor, gusto mong madato pagpastor mo.
Wa gyud ko kasabot sa iyang gisulti. Murag lahi man nasunod sa akong hunahuna, pastor. Okay. Dunay buot ipasabot si pastor nganong nakasulti siya. Pero di ko kasigurog unsa po iyang ipasabot. Kay sa pulong pagkadato, doon na duha ka klaseng kahimtang. Una, dato kas mga butang sa kalibutan, dato kas bahandi, pero posibilidad nga dili ka datos tanan. Mauna nga kung imong lantaon, dunay mga dato nga pobre, dunay mga datong kuaning naas kalisod. Mga dato nga wa makontento, pero kanang giingon ni pastor nga gusto mong madato pag pastor mo, inani ang iyang ipasabot. Siguro, kay duha man ka klase ang pagpasabot ti ining pulong pagkadato. Bersikulo 6 sa kapitulo 6 sa unang Timoteo. Ingon diha, hinuon ang relihiyon makadato pag-ayo, agayod pag-ayo sa tao kon siya kontento lamang sa anaa kaniya. Ang nagtimon sa pulong relihiyon ang alagad sa Dios. Kung gusto ka nga madato, pagpangalagad sa Dios. Alagari ang Dios. Kanang word pagpamastor or pagpastor mo, maunay giingon ni Jesus, higugma ang Dios. Kung nahigugma ka nako, tumana ang akong mga sugo. Unya niingon siya nga, gihigugma mo ba ako labaw pa nini mga butanga? Ingon si Jesus nga to kang Pedro. Si Pedro miingon, gihigugma ko ikaw. Ingon si Jesus, atiman na ako mga karnero. Kay ang tao nga damor nga mag-atiman sa mga tao, kinsa man na sila? Pastor. Ang pastor, magbalantay, tig-atiman. Damor kang muatiman sa mga tao. Damor kang magdumala og mga tao. Damor kang panggaon sa Ginoo. Muna, kung gusto kang madato, pagpamastor. Wala lang siguro niya madiscuss, pero ako ka siguro kung maunay iyang ipasabot. Kay kung ako ang pamalandungan ang gisulti ni pastor, nga gusto mong madato, pamastor mo, inani ni. Ang tao nga mamastor or pastor, buti pasabot magdumala og tao, magatiman og tao. Ang gipakita sa Dios nga iyang buhaton anang maong tao, panggaon niya pag-ayo. Unsay iya imong gibuhat ngadtos imong isagataw, ingon si Jesus, mausay buhaton, mausay mudangat nimo. Buhata ngadtos uban, ang gusto nimong buhaton, nila diha nimo. Di ba maumanay pagtulunan sa mga propeta o sa Biblia? Maunay giingon ni Ginoong Hesus. Kung gusto kang madato, pamastor. Buti ipasabot, pag-atiman og mga tao. Kay damor gani kang mo atiman og tao, damor kang atimanon sa Ginoo. Nganuman, sa dihang atimanon kas Ginoo, damor kang makontento, maunay tinuod nga pagkadato, dagway ug atubangan sa Dios. Maunay tinuod nga dato, nga hulagway o dagway nga kahimtang. Muna niingon ang hinuon, ang reliyon, makadato, gayod pag-ayo sa tao. Sa tao kun siya kontento lamang sa anaa kaniya. Pero kanang bersikulo 6, naana siya'y naana siya'y kondisyon. Ang kondisyon diha, kontento. Kung ikaw, pastor, wa ka makontento, halayo rasad kaayo nimo nimo makaplagan ang pulong pagkadato. Importante makontento. Unsa may mga pamaagi aron ka makontento, atiman na ang mga tao. Damor kang atimanon sa Ginoo. Damor gani kang atimanon sa Ginoo, ma-feel na nimo ang pulong pagkakontento.
Maunay mga nasinatian sa mga tao nga nangalagad sa Dios nga nahiuna ka nato. Kung imong lantawon ang mga alagad, ang mga apostolis, wala na sila mawili sa mga kabtangan. Wala na sila mawili sa mga trabaho nila. Ilang gipangbiyaan. Okay, dadon ko kamo mga kaigsunan sa kinabuhi ni Abraham. Unsa may na makita nato sa kinabuhi ni Abraham? Nganong nakontinto man si Abraham kung imong lantawon siya mo'y dato sa tanan atubangan sa Dios. Unsa may gibuhat ni Abraham nga gikinahanglan pod makita sa imong kinabuhi karon. Okay. Aritas Genesis kapitulo 12. Kapitulo 12 sa Genesis. Uno, ang Ginoo miingon kang Abraham, biyai ang imong nasod og ang imong mga parente og ang balay sa imong amahan og lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat og mahimo silang dakong nasod. Panalanginan ko ikaw og himuon kong bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Unya gipaniguro sa Dios mga kaigsunan nga wala gyud daotang mahitabo ni Abraham. Versikulos 3. Panalanginan ko katong magpanalangin kanimo, apan tunglohon ko katong mga magtunglo kanimo. Pinaagi kanimo, panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. Kinsa man na si Abraham magtotoo. Kinsa man na sila karon. Ikaw na na. Ikaw na na. Ikaw na na. Nga nakadungog sa pulong sa Dios. Ikaw na na nga nakadungog sa pagdasig sa Dios. Ikaw na na igsuon ko sa Ginoo nga nakadungog sa saad sa Dios. Unsa may saad sa Dios nang inahanglan nas imong desisyon. Unsa may saad sa Dios nga miabot sa imong kinabuhi, gipakita dinhi nga nang inahanglan o nagpaabot ang Dios sa imong desisyon. Unsa may sugo sa Dios kang Abraham. Abraham, biyai ang imong nasod. Biyai ang imong parente. Biyai ang balay sa imong amahan. Og lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Unya naay saad diha. Hatagan ko ikaw daghang kaliwat. Hatagan ko ikaw daghang panalangin. Himuon kong bantugan na imong ngalan aron mahimo kang panalangin sa uban. Si Abraham nagtuog Dios. Mausab ka nagtuog Dios. Dunay sugo ang Dios sa imong kinabuhi ingon nga ikaw magtotoo. Og dunay saad ang Dios sa imong kinabuhi ingon nga ikaw nga mingtuo kaniya. Ang problema mao ni sa panahon mga kaigsunan nga nakadawat ka sa sugo sa Dios, unsa may imong gibisihan kuno karon? Asa man ka nabisi sa dihang nakadungog ka? Sa sugo bas Ginoo o sugo sa imong mga panginahanglan? Si Abraham ni anang panahon na nanginahanglan siya og nasod. Nanginahanglan siya og mga parente. Kay ngano man ni antong panahon na ang gubat sa una, nasod versus nasod, gingharian versus gingharian, kung dako ka og mga sakop, daghang kag mga parente, bantugan ka, dili ka dali mapukan, kay daghang kag mga tao, daghang mulaban nimo. Pero ang dasig og challenge hagit sa Dios kang Abraham, biyai ang imong nasod. Diin maunay imong gisaligan. Biyai ang imong mga parente, diin maunay naghatag nimo kadasig. Biyai ang balay sa imong amahan, diin mo'y nagsupply sa imong mga panginhanglan. Kung imong lantawon. Lakaw nga tos nasod nga akong ipakita nimo. Onya, misaad dayon ang Dios. Panalanginan ko ikaw. Makabaton kag daghan kayong mga liwat. Kaliwatan. Onya, panalanginan ko ikaw, himuon kong bantugan imong ngalan, onya, mahimo kang panalangin sa uban. Kabantay mo mga kaigsunan, wa ka kamatikod,
kung tinuod yung kang Kristohanon, inugsulod nimo anang usa ka company, ang company mapanalanginan. Tinuod na. Sama sa kinabuhi ni Jose. Si Jose mga igsoon, sa dihang miabot siya ngadto sa paraon, ang paraon na panalanginan. Bisan asa si Jose, panalanginan gayod sa Dios, ang dapit diin puy-an ni Jose. Ang problema din natong mga Kristohanon mauni, nakadungog ta sa sugo sa Dios, nakadungog ta sa mensahe sa Dios, pero wala ta mabisi sa sugo sa Dios. Wala ta mabisi sa mga mensahe sa Dios. Asa naman ta ang bisi? Kwarta. Labi na sa katapusang mga adlaw. Kasagaran ng tao na bisi sa kwarta. Mao man ay makita sa imong kinabuhi. Asa man nahatag ang imong kusog? Asa man nahatag karon ang imong presensya? Asa nahatag ang imong utok? Asa nahatag ang imong kasing-kasing? Dili ka kalimbong ana atubangan sa Dios. Unang kung gusto kang madato, like ni Abraham, biyai ang mga butang nga imong gisaligan. Biyai ang mga butang nga diin nakapadasig kanimo nga walay labot ang Biblia. Diba, ang mga tao maingon nga, dili la ko usa mubiya sa akong trabaho kay manalang, maubiya ni nakapatukod sa akong balay. Mao man guni nakapahuman og eskwela. Manya lang ko mo tinunog simbaw, tigulang na. Diba mao man ay kasagaran nga makita sa tao? Pero Kristohanon. Diba nagapanghitabo na mga kaigsunan ang ipakita diha sa Biblia? Nga ang mga tao maghuna-una lang sa iyang kagalingon o sa iyang sa kwarta. O niya, matud pa ni Ginoong Hesus, mudaghan ang mga dautan ni mga panahon na. Kung imong lantaw na nata sa panahon nga gihisgutan ni Ginoong Hesus. Mga katalagman, mga trahedya, sud-sud na kaayo. Mga klima, dili na normal, abnormal na ang mga pangitabo. Dili na normal. Mga igsoon. Kabantay mo nga, dunay mga pobre, maunonoy makabayad. Pero dunay mga dato, maunonoy kabayad. Ha? Kabantay mo nga, dunay mga pobre, maoy mo bayad, maoy mo kusog kay imong hatag. Maoy kusog mong hatag tungo wala kayo mga kwarta. Kanang igo-igo ra. Pero kanang mga dato, dili noon tanan. Ha? Mauna mga igsuon, o gusto kang madato, paninguha nga doon na kay maatiman nga tao. Kay mahimo manggukang kontento. Pero kung wala kay giatiman nga tao, damor nimong atimanon ang imong kaugalingon, damor nimong hikawan ang imong sikatao. Damor gani kang mohikaw ngadto sa imong sikatao, damor nimo nang buhaton atubangan sa Dios. Mo nang magpabilin sa imong nauna o sa imong kasing-kasing ang pulong Kristohanon, pero ang imong binuhatan naanas kalibutan. Mao nay bantay. Pero kung damor nimong buhaton ang sugo sa Ginoo sama ni Abraham, pero lisod ra ba kaayo mga kaigsunan kaysa diha nga buhaton nimo ang sugo sa Ginoo sama ni Abraham sa dihang niabot na si Abraham didto sa Kanaan. Oy, pag-abot sa Kanaan mga kaigsunan, dili man panalangin ang iyang nakita. Kung imong basahon ang kapitulo 12 ngadto na sa kapitulo 13 sa Genesis, pag-abot dito sa Kanaan, mga igsoon, dili panalangin ang nakita ni Abraham, gutom. Kagutom. Agay. Sa diha nga ni abot sa Kanaan, mga kaigsuonan, kagutom ang iyang nakita, ni desisyon man siya dayon. Miadto man sa Ehipto, nagpalabay sa panahon sa kagutom. Nga walay pagpangonsulta sa Dios. Ang naitabo, nakapamutbot si Abraham. Kay gwapa man si Sarai nga iyang asawa. Nakapamutbot.
Una kung imong lantawon, gikan sa Ipto, gidala ra gyapon sa Ginoo sa Kanaan, balik ra gyapon sa Kanaan. Unang kung dunay kalisod diha sa pagpangalagad, ayaw dayon og pangonsulta sa imong kagalingon. Pagpangonsulta hinuon sa Ginoo, kay naa sa Ginoo ang tanang solusyon. Kay diha sa pagpangalagad mga kaigsunan, dunay mga pagsulay. Kay gipakita sa Biblia unsay mga rason nga dunay mga pagsulay aron malig-on ang imong pagtuo, aron mas maklaro nimo nga dunay gyud kay pagtuo sa Ginoo. Unya, kung ikaw na ay mga pagsulay, unya ang imong kinaiya magbagulbol dayon. Moingon dayon nga nangalagad mo ko nimo unya nganong nainani man ko. Nagsugod na kong simba, nagsugod na kong tuon, nganong nagdison mo noon ko ni ini, daghan mo noon kong mga pagsulay, daghan kagutom, daghan mga talagman, mga blatian. Gitugot na, aron damor kang mo salig sa Ginoo, damor kang mo muduol sa Ginoo, damor kang makigsulti sa Ginoo. Kining mga panghitabo na to sa, kining panghitabo karos kalibutan, mauni instrumento, nga damor unta kang muduol sa Ginoo. Pero unsay gibuhat sa mga Kristohanon? Nagipakita sa Biblia, maguna-una lang siyang kaugalingon, maguna-una lang sa kwarta. Kinsa man na sila, ayaw tuguti nga apil ka anak nila. Nga kaguoligon ray giuna. Ang tao nga ang ihang gibuhat kaugalingon ray giuna niya mga kaigsunan, dili gyud na kahimutan sa Dios. Dili gyud na kahimutan sa Dios. Kana bitawng sobra na sa pangandoy sa kalibutan, munay bantayanan mga igsuon kus Ginoo. Sa ako ang gikaingon to nga minsay ka ganina nga nagwali ang pastor, pamastor mo madato, dunay usa ka mensahe ana, siguro material. Dili na siya maayo. O makapapukan na siyang pagkapastor. Pero sa ako na nga pagpamalandong, wala siguro kaayo niya ma-discuss ang buot unta niyang ipasabot. Nga kung mamastor mo, madato mo. Kung gusto mo madato, mamastor mo. Or pamastor mo, pagpastor. Kaya nga naman, ang word pastor sa ako nang gikaingon magbalantay. Tig-atiman. Ang Ginoo doon na siya'y pamaagi, nga dili gikan sa tao. Iyang pamaagi. Kung damor kang mo atiman, ngadtos imo isika tao, damor kang atimanon sa Ginoo. Damor kang proteksyonan. Damor kang dadon sa dapit nga layo sa kadautan. Besan pa maglakaw ka, magsubay ka landong sa kamatayon, mauna giingon ni David. Apan dili siya mahadlok kay ang sungkod og bunal sa Dios manalipod alang sa pagluwas sa iyang kinabuhi. Dili ka angay mabalaka sa bisan unsang mga sitwasyon sa kalibutan nganuman, iya nakas Ginoo. Importante, padayon nimong giatiman ang imong sikataho. Padayon nimong gitudluan ang imong sikataho. Padayon nimong gidasig ang imong sikataho. Padayon nimong gilig-on ang imong sikataho. Kung imo nang gibuhat mga kaigsunan, damor usab kang buhatan sa ingon. Unsay gibuhat nimo gahapon, buhatan usab ka karon. Unsay gibuhat nimo karon, buhatan usab ka ugma ug sa malabot. Kung gusto ka panalangin, kinahanglan antigo sad kang mo panalangin. Mao na nga igsuon dinhi na to maila-ila kung nagkinabuhi bagyod ta sa tinuod nga kinabuhing Kristohanon. Ikaw og ang Dios ra mo'y nasayod. Kay ang tao nga nagkinabuhi sa kabubuton sa Dios,
tao nga nakasabot unsay pagtulunan sa Dios. Pagtulunan mahitungod sa balaod, pagtulunan mahitungod sa pakasuko, pagtulunan mahitungod sa pagpuasa, pagtulunan mahitungod sa minyo, panagbulag. Kagahapon na ipangutana mga kaigsunan, sala ba kuno nang makiglib-in og dili minyo? Grabehan na sa pangutana. Muna nga kanta sa ta mga igsuon, kantahon nato to nga awit makalangit mga igsuon. Ayaw kahadlok. Padayon pag-atiman sa buluhaton o trabaho ni Jesus. Kung sa may trabaho ni Jesus, nga imong nasabtan, atiman na, mintras buhi pa ka. Ayaw sige og kabalaka para sa imong kaugalingon. Dili na magkatabang nimo. Kanang kabalaka, makapapurdoy na hinuon nimo at tubangan sa Ginoo. Pero kung damor kang mo atiman sa buluhaton sa Ginoo, damor nimong buhaton ang gitrabaho sa atong Ginoo Hesus, damor kang panalaginan sa Ginoo. Makontinto ka. Ang taong kontento na, dili na malisang og dili na mahadlok, bisan pas mga kalisdanan. Sa kalibutan, ikaw gibantayan, ikaw giatiban sa amahan. Samtang ikaw nagdako, sa bakan ikaw nagtubo, hangtod karon buhi ka. Ang Ginoo kauban mo, ayaw ka balak ing panghitabo. Ayaw ka tingalas nakita mo, ayaw ka hadloking bagong sistema. Ang national ID, mga vaksinisyon pirmi, ayaw kay ni kahadloking, kay ang kinabuhi mo na ang mansagno. Daghang katalagman nga imo nang naagian, linog bagyo gubat imo nang nalabangan. Kamatay o kagutom, mga sakit kikalisangan, dili ka ngay maguol, kay si Jesus imong kauban. Ayaw ka balak ing panghitabo, ayaw ka tingalas nakita mo, ayaw ka hadloking bagong sistema. National ID, mga vaksinisyon pirmi, ayaw kini kahadloking, kay ang kinabuhi mo naman sa Ginoo. Samtang buhi ka pa, angay mangandam na, ay ang kinabuhi paninglan niya. Ayaw gayud kaloya, si Jesus sundon ta, kinabuhing dayon ta, naalamang kaniya. Ayaw kabalak ing panghitabo, ayaw katingalas nakita mo, ayaw kabalak ing bagong sistema. National ID, mga vaksinisyon perme, ayaw
ikaw hindi kahadloki, kaya ang kinabuhi mo naman sa Ginoo. Kana bitang kana nga pulong ang atong kinabuhi na anas Ginoo, kana mang nagkinabuhi kasama sa pagkinabuhi ni Jesucristo. Kanang nagatiman ka sa imong isikataw. Kanang wa kay hunong sa pagampo para sa imong isikataw. Kanang wa kay hunong sa pag hatag og panahon ngadto sa imong isikataw. Una sa tanan, unaha ang imong pamilya. Unaha ang imuhang Pinoy-anan. Muna nga sa panahon karon mga kaigsunan, dapat tudluan ug tudluan ug tudluan ang tao unsaon pud pagtudlos uban. Mao gyud gipakita sa Ginoo mga igsuon nga dapat mao itudlos mga kasimbahanan. Dili kay dakpon ang mga tao tigumon sa simbahan. Dakpon ang tao tudluan diha sa simbahan aron manggawas aron pagtudlo sa ubang mga tao. Mao na nga wa koy hunong mga kaigsunan sa pagtudlo unsaon pagwali. Unsaon pagpasabot sa Biblia. Unsaon paghanay ang mensahe. Muna nga kanunay na kong pasalamatan ang Dios sa kusog kadasig nga iyang gihatag sa atong kinabuhi sa pagpadayon sa pagtuon sa basic pastoral. Basic siya pero mao'y pinakaimportante sa Pinoy-anan. Kay nganuman, gikan pa kaniadto ang trabaho sa amahan ug inahan pagtudlos kabataan. Pero kung imong lantawon karon, wala na nas imong Pinoy-anan. Susiha kuno na imong Pinoy-anan o sa imong mga higala. Ha? Daghang kayo mga Kristohanon, mga igsuon nga wala nay panahon ganis mga bata. Wala nay panahon sa ilahang mga igsuon. Nag-ihanay na og patas-anay. Kung sa kalibutan nga inistoryahan, patas-anay ihi. Ihanay hinabugay. Kinsay saktog relihiyon. Ingon diri si Brad John Abraham Patukara, Hesus ako higala para ako agaw hinyo lotsi ako ning kadahon Brad John kini Hesus atong higala. Para nis imong agaw ako ning tagaan og pagtagad. Hesus atong higala sa atong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Pingin kinabuhi mo, ang pingin kaugmaon mo, pingi ang tanan, ang anak kanimo. Dili ang ikauban mo, dili ang mabarkada mo, dili ang tanan, ang muunong kanimo. Nang butang nga anak ka, hinumdumi biniyalan raka, busa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa kabuhat ko, kay may katuyuan siya paminaw samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilat ka ayaw talikdi
bisan asa ka, kay unungan ka ni Hesukristo ato higala. Usahay magkahuna-una ko, magkanta mo igsuon ba? Ay anak bitaw nga magkanta ko niya maghuna-una kasi imong mga higala. Higala nimo kini ato, wala pa gyud ka makalingkawas nila, dili gyud ka makailas Ginoo. Kay kasagaran mga igsuon, kita manggod nga mga tao gikan tas kalibutan, ang ato ang higala kaniadto nagyos kalibutan. Muna nga sa diha nga magsugod ag pangalagad mga igsuon, dapat ang ato ang pinakadabis ug number 1 nga angay natong higala mao lamang si Kristo, si Hesukristo. Na unsa may mga pamaagi aron si Hesukristo mao gyud imong higala, kanang mga tao nga nagbaton sa kinaiya ni Kristo, kanang mga tao nga nagbaton sa kinatibuk ang kinaiya ni Kristo. Mao na nga pangitaang mga tao nga naay kinaiya ni Kristo, maunay kuyugan nimo. Ayaw kuyog anang mga tao nga walay kinaiya ni Kristo. Pangitaa ang mga tao nga dunay kinaiya ni Kristo, makapadayon ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero kung sa imuhang pagkakristohanon, ang imong mga higala, ang imong mga kaila diha, imong mga kauban diha, labi na kung imasuod nimo mga tao nga nagbaton sa kinaiyas kalibutan, dili ka kapadayon. Maluya ka sa pagpangalagad kay birahon man ka anak nila. Unya ang minsay sa awit, tanan nga na nimo timan gipiyal ra gyud na sa Ginoo nimo. Niya paminawa gyud si Hesukristo. Paminawa samtang buhi ka pa. Matod pa dire Brad John Ibrahim Mirano, salamat pastor, minaw mi samtang gakaon. Alas 12 naman. Muundang na lang sa puko dire Brad John kay mukaon presgo ko Okay, nganta sa ta. Okay. Akong katahon to mga igsuon kato nga gihatag sa Ginoo nga awit nga kanang kagikag mga katalagman ba kuni hangtod karon buhi ka, nakakita ba ka o nakatugkad ba ka sa buot gi pasabot sa gibuhat sa Dios sa imong ginabuhi nga hangtod karon buhi ka bisan sa kadaghang katalagman. Ang rason mga kaigsunon nganong buhi ka hangtod karon, kay gusto ang Dios moalagad kaniya. Mahatag nimo ngadto kaniya ang imong kusog. Kung naaman kay kusog, imo nang gamiton para sa Ginoo. Kung naaman kay abilidad, talento, gamitan na para sa Ginoo. Mo nay rason nganong buhi ka hangtod karon. Ako ning kadtahon mga igsuon, title Gamhanan Ka. Sayon ako sa pagkagamhanan mo, sukat pa kami ato. Giluwas mo ako sa bisan unsang sakit, giayo mo ako
aron makaalagad kanimo. Nasayod ako sa pagkagamhanan mo, sukat pa kaniyadto, giluwas mo ako sa bisan sang sakit, iayo mo ako aron makaalagad kanimo. Karon pandemik na, sakitong may kakutumpa, apan saat mo hangtod karon na akon upa. Ilikon mo ako sa pagsunod sa pulong mo, aron makakuyog ko sa pagpalig mo. Nga nasa kalangitan, naghangyo ako, luwas sa ang mga tao. Kami pasayloan sa mga sala nakitaan mo, iusaha kami sa gugma mo. Karon pandemik na, sakitong may kagutom pa, apan ang saad mo hangtod karon na angkon ko pa. Gilikon mo ako sa pagsunod sa pulong mo, aron makakuyog ko sa pagbalik mo. Nasayod ako sa pagkagamhanan mo, sukat pa kaniadto, giluwas mo ako sa bisan sang sakit, iayo mo ako aron makakuyog ko sa pagbalik mo. Karon pandemik na, sakitong may kagutom pa, apan ang saan mo hangtod karon na angkon ko pa. Ilikon mo ako sa pagsunod sa pulong mo, aron makakuyog ko sa pagbalik mo. Nasa kalangitan, naghangyo ako, luwas sa mga tao. Kami pasayloan sa mga sala nakitaan mo, og hiusaha kami sa gugma mo. Karon pandemik na, sakitong may kagutom pa, panang saan mo hangtod karon na angkon ko pa. Gilikon mo ako sa pagsunod sa pulong mo, aron makakuyog ko sa pagpaling mo, aron makakuyog ko sa pagpaling mo. Si Manoy Nata, Noitan, mayong udto, unsa may sudan. Maunay na ilitok sa una. Ay, pamauli na mo, kay maniudto na. Mapa, unsa may sudan. Diyan mo na pangutana. Si Manoy Nata, ningon pas, di ba ang mga Kristohanon kahayag sa mga baradang
wala pa sa Ginoo. Paano sila makaabot ini kung likaya nato si Hesus? Wala mo anhe sa matarong ko makasala. Si Hesus wala mo anhe sa mga matarong. Ang buot niya pa asabot, wala mo anhe si Hesus sa mga Hudiyo nga ng mga tarong. Ni anhe siya aron kitang mga hintil makabaton og relasyon sa Dios. Ni anhe siya alang sa mga makasala aron ang tao kita makabaton og bag-ong relasyon sa Dios o magkarelasyon sa Dios. Ug mao sa nay trabaho nato natong mga naa kang Kristo. Mao ang pagluwas sa mga tao nga naa sa sala. Ang problema karon mao ni ang mga tao nga nagpaka-Kristohanon nagpabilin man sa sala. Okay. Nagpabilin man sa sala. Kay wala lagi may anhi si Jesus sa mga matarong tungod sa makasala. Dunay mga tao maingon, arera ko sa pagpakasala, pastor, karong mo anhi ang Ginoo. Kisa pa may mo anhi nga, tuwa naman ang atong Ginoong Hesus langit. Kung mo anhi man siya pananglitan, dili naman pagluwas sa mga makasala, kung dili pagsilot naman sa mga makasala. Kinsa man ang gihatagan niyang trabaho, kitang mga Kristohanon. Nang unsa may angay natong buhaton, tudluan nato ang mga makasala. Pero gipakita dihas Biblia nga dili tanang makasala nga naa sa sala mupansin sa imuhang panahon, sa imong pagtudlo, sa imong pagwali, mahitungod sa pulong sa Dios. Ibin sa panahon ni Hesus. Sa panahon ni Hesus, sa dihang misugo siya og 72 ka mga tao, doon na sa mga pasidaan. Katong mga taong mudawat ninyo og mapasulod ninyo, hala adto mo higda nila. Kung unsa ilang ipakaon, hala kaon. Pero katong mga tao nga di mo dawat ninyo, hala ayaw mo pabilin anang dapita, itaktak ang inyong abog sa inyong sandalyas. Dunay giingon gani unsa ka makalilisa nga silot ang maangkon anang mga taong dili mo dawat sa topa. Sa panahon gani ni Ginoong Hesus, dunay gyud mga taong dili mo dawat. Kung ang imuhang kaila higala di mo dawat, dadaa sa Ginoo pagampo. Pero ayaw sige og kuan ning kanang wali di na mo dawat. Dadaa. Pero kung muduol, dawata. Ni ako, pastor, ni ako Brad kay gusto kong maminaw atong imong gidala nga pulong ba. Adi wali he. Ayaw pod og kuaning katagam. Ayaw ing na nga giwalihan na tika o niya. Karon na noong wan ako ganahi gwali. Muari noong ka. Ayaw sad ina na. Ay sad ina na. So kitang mga Kristohanon kahayag sa kalibutan. Unsaon man aron mahimo tang kahayag, ikinabuhi ang pulong sa Dios. Kay sa panahon nga ato ikinabuhi ang pulong sa Dios, maunay maghatag nato og kahayag sa atong ginabuhi, kausaban sa atong ginabuhi kung ikinabuhi nato ang pulong sa Ginoo. Kay kung atong ikinabuhi ang pulong sa Dios, ang makita ana mga maayong buhat. Mga maayong buhat. Maubitaw nang naa sa Mateo 5, 14 man siguro na, 14, 15, 16. Unay gipasabot ni Hesus diha sa kuan Mateo 5 16. Busa sa samang paagi padadag ang inyong kahayag at ubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat. Busa daygon nila ang inyong Amahan nga tuwa sa langit. Unsa may mga pamaagi aron makit-an sa mga tao ang atong maayong buhat, way lain ang pagkinabuhi ra gyud sa pulong sa Dios. Unang makabanday ka, dunay mga tao miingon nga, uy, ayaw ninyo na yaga-yagai kanang mga lahig tinuuhan kay maayo biya na silag binuhatan. Pero kung nangalagad ka sa Dios, wala nimo ipahuyon ang imong kinabuhi sa mga mensahe sa Dios, awa gyud makita ang kausaban. Magsige ra tag-ingon nga, may ani bitaw si Hesus alang sa mga makasasala. Muna nga
kitang mga Kristohanon, kitang naanas Ginoo, ang atong trabahoon, ang trabaho ni Jesus. Pagsangyaw, ang pagtudlo, ang pagampo, ang pagtabang, ang pagpaambit, pagpabalik sa mga mata nga nabuta, pagpahigawa sa mga dinaog-daog, gidaog-daog sa sala, gidaog-daog sa mga butang sa kalibutan, katong mga taong napuno sa kaibog sa kalibutan, ato anang trabaho. Ato nang trabaho. Ato sila nga dadon. Niya sa pantag lakang nato sa pagbuhat sa trabaho ni Ginoong Hesus, sugdan gyud nato diha sa mga pagampo. Okay. Ato ta sa pagpanira mga igsoon. Atong katahon ang pulong mo kinabuhi ko. Sa dili pa ko manamilit sa atong programa. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang. Pulong mo dili mausa ang saad mo, nga ako daton sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo naligon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhanan, natudlo sa tanan, katawhan mo giandam. Bayan pa ang Biblia, kompleto na, nga akong buhi giya. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo naligon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Way makalabaw kanin mo, Isus, way makatupong sa ngalan mo, Diyos. Kay ang pulong mo kinabuhi ko, kay ang pulong mo kinabuhi ko.
Amahan namo nga Dios sa makagahom, salamat o Dios sa imuhang pagdasig, pagligon ka namo. Salamat o Dios sa imuhang mga mensahe. Salamat o Dios nga imo kaming gipahinumduman kung unsay angay namong buhaton nin kaming nagsunod ug nangalagad kanimo. Padayon ka o Dios magalig-on sa among kasing-kasing sa among nahuna diha sa among pagsunod ug pagkinabuhi kanunay sa imong mga mensahe. Tanan na mo makaigsunan nimo katawhan nga naya karon sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dihogi kaming tanan nga kaming tanan matinud-anon kanunay sa pagkinabuhi sa imong mga mensahe ug pagkinabuhi sa imong mga pagtulunan. Salamat Amahan sa pinasing dihog ug pagpanalangin ka namong tanan mga among ang kunon o Dios nga walay makakuha ni makakawat ni inigikan ka namo. Magmadaugon magmalampuson kami sa among pagkinabuhi diha kanimo lamang sa among kinabuhi ning sa kalibutan hangtod kami o Dios mo atubang kanimo in Jesus name. Amen. Si John Abraham Mirano, alagad sa Dios kuno pero iya mga buhat iya sayawa. Naman yun na sa Biblia. Nga daghan nga moangkon nga alagad sa Ginoo sige ra pug pagkasala. Mateo 7:21-23. Muna nga kung kita Kristohanon, ampingan nato atong binuhatan, ampingan nato tong baba, ampingan nato tong mata, ampingan nato atong una, atong kasing-kasing kon pareho na magyud ta og kinaiya sa atong Ginoong Hesukristo. Inyong igsuon, Pastor Gideon, magaingon ang pulong sa Dios atong ginabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless! Pagkanindot sa kinabuhi nga nadungog, pagkanindot sa kinabuhi nga nakadungog og pulong. Ay salamat kay Sister Rosalyn tunya aton nakaw. Miris, God bless, God bless. Si Ma'am yun, God bless og tanan God bless. Brad Baltasar, God bless. God bless. Ang Dios magapanalangin.